nauna galit sa atong pagtuo sa Telecom batok sa SDA local conference nga ibarugan kini siyang CFD sa Cebu ni Carlo Badinas ug sa SDA mo si Brad Warren si Cyril karong hapuna Ari ko Warren para masito ka sa miro karong hapuna aton mo ng panagkukabildo babarugan ni Brad Carlo Badinas ang proposisyon nga nagingon nga iyang pamatud-an ang adlaw sa Domingo diya sa pinadayag 1 Gis Domingo sumala sa Biblia o referensya. So pamatud-an kini siya ni Brad Carlo Badinas sa 10 minutos o isab kini siya ni Brad Warren. Apan sa dili pagtanan ako nang basahon ang tanang order sa tuang panag-debate karon. Una, observe kita, let us all observe silence when the speaker will talk, no? Aron dunay kuan ba, dunay order, aron dunay subay. O diretso ba nga to ang discussion. Well, og dunay objection, ang mo object adto mo address nato sa moderator ari nako. Okay? Nya automatic na nato ang time atong i-off, atong pagwan, atong i-pause. Ikatulong ruling na to o order na to is that if a categorical question be asked, tubago ni siya og categorical sad, no? Sa idumantaan nga yes or no, oo dili, and some other reasoning that would directly answer into yes or no, no? Ikaapat nga order na to is to avoid, let us all avoid abhomen, kana walay below the belt, walay personalay, because we are all friends, no? Kalima, no spilling to other topic of discussion sa atong tema. Dili mo hisgot og laing subject matter kaya ato ang hisgutan karon mao ang pinadayag 1 Gis pamatud-an sa Biblia o sa referensya, and spilling it over would mean nga kanang that's out of topic, no? Mo object ani ang the other side niya atong i-grant or ato bang i-kwan, ato bang i-motion. Ay kaornom mao ang pag-focus on the proposition mentioned above. Kapito, so yes, of course the moderator is of non-party, no? Okay, akong ipahibaw dai nga kanang ug doon na mo ug doon na mo objection, ug doon na mo counter objection. Init lagi? Init? Ako ta dito? Paminaw brada, ug na mo objection ba? Naman ipangutanan ako no. Kanang ayaw mo kung mo object mo, i-address na ako, then you follow kung sa ako ang ruling. Kay kung mo object ka, mangayo man ko, wa kay counter objection. Kung mo object ka, kaya sa kunin mo, nakay counter objection. Now, kung mo object ka, nya, mo counter objection ka, it's up to me kung mo ruling ko og panalitan the objection sustained. Pero kung di ko mo kontento sa objection, kay ni kontento ko nga to sa kanang counter objection, ngayon sa ko nga the counter objection will overrule. Ha? Dato para mo ay kuan. Okay, sundon. Yan na dito. Pakram siya. Okay, 1, 2, 3, go. Isa pa.
normal lang. At we're gonna start. So, mga igala, nag-record ka. Mga igala, ato na sugdan ang panag-kukabildo debate ali sa Roman Catholic Church sa Seventh-day Adventist Church. Gikan dito sila sa Mindanao o ang taga Cebu nga CFD mo hatag og affirmative side mo ang nasa affirmative side sa proposition nga pamatud-an niya ang adlaw sa Ginoo diha sa pinadayag kuno Jesus mo ang Domingo sumala sa Biblia o referensya. Brad Carlo Badinas, andam ka na sa pagpabarog sa imong proposition. Andam. Sige. So, ang timer, wala Brad? Okay. Kaning Well, kung start na ha. Oh. Sige. Sige, 1, 2, 3. Start. Mayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo, no? Sa mga naglantaw na to karon sa ato ang Facebook o sa atong katbang, no? Atong amigo si Brad Warren Basiril na usa ka Seventh-day Adventist Local Conference. Mga kaigsuonan, isip afirmatibo, ang trabaho sa afirmatibo mao ra gyud ang pagpamatuod o pagpabarog nga unsa man akong tema mga kaigsuonan nga akong pamatud-an ko nga ang adlaw sa Ginoo o Lord's Day diha sa pinadayag uno Gs Domingo. Akong basahon mga kaigsuonan kining pinadayag uno Gs mao man ang ako ang teksto pinadayag uno Gs. Matud pa dinhi mga kaigsuonan, sa adlaw sa Ginoo misulod ako sa espiritu, nakadungog og tingog sa luyo sama sa tingog sa trompeta nga miingon, sa adlaw sa Ginoo misulod ako sa espiritu. Adlaw sa Ginoo, unya unsa man ning adlaw sa Ginoo? Matud pa dinhi mga kaigsuonan, adlaw sa Ginoo ang Domingo. Klaro kaya? Adlaw sa Ginoo ang Domingo. Matud pa dinhi sa akong gibasa mga kaigsuonan dinhi sa Biblia, sa Kristohanong Katilingbang Biblia, nga ang adlaw sa Ginoo Domingo o adlaw sa pagkabanhaw. So klaro kay mga kaigsuonan, ang akong gibasa sud mang yun is Biblia, dili man ni newspaper. Klaro kayo, ang adlaw sa Ginoo mao ang Domingo mga kaigsuonan. Nabasa mga kaigsuonan ha, litra po litra. So kana pa lang usa ka teksto mga kaigsuonan, napamatud-an ang akong tema nya unsa pay lain. Matud pa diri mga kaigsuonan, basahon gyapon ako dinhi ha. Holy Bible, pinadayag uno Gs. Focus ra gyud mis pinadayag uno Gs. Tingalig na sa lain gamiton ba nga bersikulo ba nga adlaw sa Ginoo. Kung mogamit kag lain bersikulo adlaw sa Ginoo, igsoong Warren, dili ko mo sunod ni ana ang imong bersikulo kay ang akong bersikulo pinadayag uno Gs. Kinahanglan do na gyud kay basahon litra po litra nga dili na Domingo ang naas pinadayag uno Gs. Niya, basahon na to sa in English nga Bible. Pinadayag uno Gs. Nag-ingon, I was in the spirit on the Lord's day and heard behind me a great voice as of a trumpet. I was in the spirit on the Lord's day. Unya, unsa man ning Lord's day? O adlaw sa Ginoo. Niya, Lord's day, Sunday, Revelation chapter 1 verse 10. So klaro kay mga kaigsuonan nga kini ding Lord's day o adlaw sa Ginoo Domingo. Unya, unsa pa may lain natong ebidensya mga kaigsuonan? Pinadayag uno Gs mao gyapon. Basahon ako Domingo gyud mga kaigsuonan. Pinadayag uno Gs dinhi sa ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10. Unsa atong mabasa? Nag-ingon si Juan, ako si Juan nga inyong igsuon, nga kauban usab ninyo sa kalisdanan, sa paghari o sa pagantos tungod kay kita ana kang Hesus. Gidala ako ngadto sa isla sa Patmos tungod sa akong pagwali sa pulong sa Dios. Gitudlo ni Hesus, bersikulo 10, sa adlaw nga Domingo o Domingo, mabasa gyud ang Domingo mga kaigsuonas pinadayag uno Gs. Unsaon lang kani sa akong katbang, unsaon kanin niya pagguba nga dili ni Domingo ang naas pinadayag uno Gs. Mabasa mang Domingo. Klaro kay ha? Sa adlawng Domingo gigamhan ako sa Espiritu Santo. Og nadungog ko ang makusog nga tingog daw trompeta.
dapit sa akong likod. Unsay gingon ni Juan? Sa adlaw nga Domingo. Unya dinhi sa laing hubal sa Biblia, adlaw sa Ginoo. Unsa man din ang adlaw sa Ginoo? Domingo. Kaya nga naman, kay kita manggong mga Katoliko, nganong Domingo mangyod ang atong adlaw. Ngano mangyod ang atong Lord's Day o adlaw sa Ginoo Domingo. Tungod kay ang rason ang simbahan nag-ingon nga ang kanade ay adlaw sa Ginoo Domingo kay mao man ang adlaw nga siya nabanhaw. Dapat ebidensya na. Naa, niya atong basahon mga kaigsuonan din higapon sa maong Bible Dictionary mga kaigsuonan. Unsa may atong mabasa diri mga kaigsuonan? Bible Dictionary ha. Kaya ang atong tema Biblia man og reference. Nya reference siya naman ning kining dictionary, part man ni sa reference. Atong basahon mga kaigsuonan. Unsa man ni? Ngano ginganlan ni Lord's Day ang Sunday. Niya atong basahon ha. Ato ning basahon mga kaigsuonan kay dili pwede nga dama-dama ta istorya. Tara. Unsay gingon dinhi? Dinhi is Bible Dictionary mga kaigsuonan nga nasa atong kamot. Gingon dinhi Lord's Day sa atong adlaw sa Ginoo. The day of Jesus resurrection. The first day of the week, Sunday. Klaro kay mga kaigsuonan oy nabasa gyud ra rin. Pila na to ka buok. Hubas ni diya rin ako nabasa. Itali na diya rin. Unsay gingon dinhi? Lord's Day sa atong adlaw sa Ginoo. The day of Jesus resurrection. Sa ato pa kanading adlaw sa Ginoo mga higala, mao din ang adlaw nga si Jesus nabanhaw. Unsa man na? The first day of the week. Unsa nang first day of the week? Unang adlaw semana. Sunday mga kaigsuonan. Unya, gibersikulohan ba yun eh? Revelation chapter 1 verse 10. Sus haom kay akong tima oy. Kanang nadis pinadayag ko no ches adlaw sa Ginoo. Unsa din na Brad Warren Basirel? Domingo. Karon kay negatibo man ka, unsa may trabaho sa negatibo? Pagsupak-supak ra gyud sa ako gibasa, kinahanglan naagyo kay basahon nga kay Domingo man ako, kinahanglan mo basa gyud ka nga word nga dili Domingo. Kay kung di ka nakakabasa word nga dili Domingo, di gyud ka kabarog o di gyud ka kadaog sa akong mga ebidensya, no? Kung makabasa gani kag word nga dili Domingo, Pildis Brother Carlo. Kung makabasa ka nga dili Domingo. Pero kung di ka ni kakabasa, magpabili gyud kang pildi igala og mga kaigsuonan. Unya karon. Klaro kay ha? Lord's Day. The day Jesus resurrection, the first day of the week. Mao na mga kaigsuonan ngano kaming mga Kristiyanos ang Domingo gyud mo among Lord's Day tungod kay mao na ang adlaw si Jesus nabanhaw. Matod pa sa Bible Dictionary mga kaigsuonan. Unsa pa may laing ebidensya? Niya mga kaigsuonan, the Living Bible mga kaigsuonan. Living Bible gyapon na, dili di Katoliko. Unsay gingon dinhi? Revelation chapter 1 verse 10. Dara ha. Revelation chapter 1 verse 10. Unsa may gingon sa Revelation? Nag-ingon, it was the Lord's Day. I was worshiping. Unsay gingon dinhi? Ingon si Juan, anaa ako sa adlaw sa Ginoo. I was worshiping. Kanading adlaw sa Ginoo mga kaigsuonan nga mao ang Domingo, mao na worshiping tigsimba. Mao nang ano kaming mga Katoliko, musimba gyud panahon sa Lord's Day. Inoon, pwede man ta kada adlaw simba, pero do na gyud espesyal nga adlaw nga gitawag gyud siya Lord's Day, unsa man na Sunday. Ang Lunes pwede sa kamo worship sa Ginoo, pwede ka mo worship ni Lord. Pero ang Lunes wa na tawag og Lord's Day. Kay nga naman, kay Ginoo wa man banhaw Lunes. Asa man siya na banhaw? Adlaw Domingo mga kaigsuonan. Kung doon ay basahon si Brad Warren, Lord's Day Saturday sa mga Hudiyo man na. Sa mga Hudiyo na. Pero ako, Lord's Day Sunday sa mga Kristiyanos. Na ako'y ebidensya anak mga kaigsuonan. Unya doon na pagilain mga kaigsuonan. Dini ang banal na Biblia mga kaigsuonan. Ang banal na Biblia mga kaigsuonan. Unsay atong mabasa? Pinadayag 1:10. Naghana na ani Brad Warren oy. Sa kusa pa lang Warren, maglisto na gyud ka. Listo na gyud ko ana ni ba. Pinadayag 1:10. Unsay gingon dinhi sa Tagalog nga pinulungan? Unsay gingon? Isang araw ng linggo. Isang araw ng linggo. Suma sa Dios ang aking diwa. At narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. Unsay gingon ni Juan?
Pila bro? 1 minute. Oh, 1 minute. Isang araw ng linggo. Unya, unsa may gingon din Linggo, araw ng Panginoon. Domingo, Dominika, sa halip ng araw ng pahinga. So, klaro kay mga kaigsuonan, matod pa ni Juan, isang araw ng linggo. Nya, unsa maning araw ng linggo? Araw ng Panginoon. Domingo, gikuha ang pulong Dominika. 32 seconds. Oh, klaro kay mga kaigsuonan, pirting daghanang mga Biblia kung gipangbasoy. Nga unsa rining araw ng Panginoon? Linggo. Si Juan nagsultian ni mga kaigsuonan pirti ng dugaya 94-95 AD. Gisulti ni niya mga kaigsuonan araw ng linggo. Ang araw ng linggo mao ni siyang gitawag og araw ng Panginoon o Domingo o Dominika. Mabasa 3. ang banal na Biblia mga kaigsuonan o mga kahigalan. Time. Okay. Daghang salamat Brad Carlo sa imong pagpabarog nya kining so Brad. Well, andam ka na ano sa kaigsuonan si Brad Carlo. Yes, moderator. Sige, so ang imuhang oras magsugod og ticking down. Isugod nimo pangutana. Timer, ready? Pangutana, go. Start now. Salamat kayo moderator. Ang unang punto nako sa pangutana brother Carlo Madinas. Matud pa nimo imo nang nakamatud-an kay gamit kag mga bersikulo. Ang pangutana sa imong pagpamatuod sa imong tema, nakamatuod ka ba sumala sa pagpamatuod nga insakto gyud ang Biblia nga imong gibasa or nakamatuod ka nga sumala sa imong ingon nakamatuod ang paninggamit ka o Biblia nga dili insakto tubag categorical? Tubag, nigamit ko sa Biblia nga insakto kay ngano man kay ang gasulti niini si Juan. Unsay giingon ni Juan? Sa adlaw sa Domingo. Mabasa man na sa adlaw sa Domingo. Dili lang kay ang Biblia mo sakto, mismo ang Ginoo, mismo si Juan mao gasulti ana bradwarin. Unya kumusupa ka nga dili na Domingo ang adlaw sa Ginoo. Hala ba pa di kang Juan? Klaro kay na dili lang Biblia mo husto akong gigamit. Apil si Juan ingon Domingo gyud. Next question. Sunod pangutana kaming ingon ka man adungog man sa kadaghanan nga nagsulti ka sa tinuod kaming gamit ka og Biblia. Pangutana, Tubag. itugan sa naminaw kana bang imong gigamit nga Biblia nga nasa imong kamot nga ang color yellow? Kana ba nga Biblia katoliko ba na o dili tubag? Objection, Oh, Mr. Moderator. categorical. Objection. Yeah, Ano naman objection? objection. Mr. Moderator, ang tema na mo Mr. Moderator nga gikasabutan Is sumala sa Biblia. Walay question kung unsa ni nga Biblia sa Katoliko ba ni o sa Protestante. Ang punto diha sa tema, pamatud-an ako sumala sa Biblia. Biblia man akong gigamit. Mr. Moderator, pakirol. Counter sa akong moderator. counter. Ayaw sa pakirol kay ang moderator sa among desisyon. Okay, ang akong counter moderator, Oo. igo ra ko nang utana niya. Kaya man ang gigamit. Wa mo ko mugawa sa tema. Minggamit na siya ng Biblia, busa ako siyang gipangutana nga iyahang at iyang isulti sa kadaghanan unsa nga Biblia kanang iyang gigamit kinama sa cover o unsa nga Biblia mo yun ba siya ang nga iyang gigamit nga Biblia is edisyong Katoliko o dili? Dapat diha siya mutubag sa pangutanang kategorikal kaya man ang gigamit moderator pakirule out moderator Okay. sa pangros. Base sa objection of counter objection, ang ato ang affirmative na nagamit siya og daghang mga Biblia, no? Dili lang kay kini mga 5 ka Biblia, and I think dili ni siya sa Katoliko tanan. Moderator, Objection, Mr. Moderator, counter ha? yeah. Counter ko. Ah, Dili, Mr. Moderator, counter ko. Dili lagi isyo kung kinsay tag-iyaan ng Biblia sa Katoliko pag Protestante. Ang punto lagi diha lagi, pamatud-an ako sumala sa Biblia, dili isyo kung Katoliko ba ni nga hubad o dili. Basta nabasa nako Domingo lagi pinadayag uno Jis gub ana. counter okay. sa kadua moderator kaning kampot siya. Sige, counter. Wait lang kaning kampot sa moderator naman sa roles nga dapat ang moderator. Ang ako pangutan na ning gamit manggod siya ana nga Biblia. So kay matid-anon man ka siya nga ning gamit sa Biblia ingon matupan niya nagamatuod siya kay insakto kay ning gamit sa Biblia. Akong gisukod ang iyahang kitawag nato og kinani ang dignidad nga kana bang Biblia nga iyahang gigamit kinaaman sa cover sa mga Biblia
Uyon ba siya nga ang nakasulat sa unang Biblia? Wa pa pangutana sa mga Biblia. Hulat na gyud. Uyon ba siya nga ni anang unang Biblia nga iyang gigamit? Kana nga version is Katoliko nga version. Muuyon ba siya anak kay naman na siya siyang cover ipatubag na moderator. Sige ka na, base sa objection, counter objection, it is the duty of the affirmative sa pagtukan ko. Yes. Kining Bible lang, ayang gigunitan Sige, sige. sa Katoliko ba Yes. o dili sa Katoliko. Sige, Mr. And Moderator. I want to extenuate nga lima man ka Biblia Tubag ayang ko. gidala. Yes, yes. Kung Tubag ko. saan yung mga Biblia ayang gidala. Tubag ko. Okay, start Yami. tubag. Start, time. Start, okay. Mr. Moderator, motubag ko. Ah. No? Kay nangutan naman siya unsa ni mga Biblia akong gipanggamit, Katoliko o Protestante. Dili lang Katoliko nga hubad pati Protestante ang pulong sa Dios. Di ni Katoliko nga Bible so klaro natubag Katoliko o Protestante. Sunod pangutana. So pangutana. Ikatulong pang kana. Sa pangutana. Mingingon ka man nga ang imong gigamit nga Biblia is Katoliko. Nya Protestante. matuto nimo. Objection, Mr. Moderator, objection. Yeah. Dili niya putlo na. I have one. Ay, objection man. Pangutana sa ako. Okay. Ano ko Patiwasan objection? na siya. Ako man. Patiwasan siya. Relax lang. Yan, naki-objection. Okay. Patiwasan. Ang akong pangutana Continue, kana continue. sang imong giangkon nga Katoliko di ay na nga version. So akong pangutana paluap, miingon ka man nga Protestante. Kung dili mabasa ang Biblia ang Katoliko nga version nga imong gigamit nga walay nabutang diha apil ang Protestante, o yung ka bang namakaka? Dili Okay, ko objection. tubag ko ha. Tubag Oh, ka? dili ko muuyon. Kay nga naman, kay klaro kay kung gipanggamit dili lang Katoliko pati Protestante. Ngano ang hiramang juga sa Katoliko? Pati Protestante ang pulong sa Dios. Yes. Nabasa gyud Domingo. Dili lang Katoliko gasulti, pati Protestante. Mo nagubag yun ni nga dili Domingo. Sunod pangutana. So pangutana, Oh. may pakita ka ba niya ng niining Biblia nga Katoliko nga adunay nakasulat dinhi nga apil Protestante kami ingon ka man nga Katoliko diay ang gigamit nya matupan nimo apil ang Protestante muuyon ka ba nga dinhi sa maong Katoliko nga version way nakasulat apil Protestante tubag Objection, Mr. Ay, Moderator. objection. Wala Objection. mong objection, Mr. Moderator. Wa jud siya ka tuhog sa akong tubag. Sige. Wa ko mingon Protestante ni nga Biblia. Akong gingon Protestante ug Katoliko ang akong gipanggamit nga hubad. Okay. Para dili kay bias ba Protestante sad. So wa ko mingon nga Protestante ni. Ay mo objection is Muna, Mr. Moderator, wa siya okay. kasabot sa akong tubag. Ang iyang objection. Ang iyang Wala siya objection kasabot sa tubag. stay na kay Oo. ang iyang presentation go duha mo gud na Oo. Bible. Biblia Di sa Katoliko. Katoliko sa Oo. Counter lang Okay. moderator ha. ang ato ang moderator nibalo sa rules ikaw po nibalo ka sa rules during objection no side comments nga moingon ka nga wa ko kasabot okay that is side comments okay Sige, sige. okay ipangutan na sunod Oo. When Di. Juan kanang okay, I will count on that. Sige, Okay. sige, sige. sunod pangutana Sunod na tubag. ningingon ka man nga kapag dili mabasa nako ang pinadayag uno Jess nga dili Domingo alaunas kininibi imong gingon miingon ka man nga kung dili nako mabasa nga kanang pinadayag uno Jess dili Domingo muuyon ka ba nga mapildi juga o dili mabasa nga Domingo pinadayag uno Jess Tubag. Dili ko muuyon nga mapildi ko, ikaw gyud mapildi basta dili ka kabasa nga dili Domingo kanang junghuda nga dili Domingo. Kining gipanggamit ako nga Biblia, basaha gyud diri nga dili Domingo para mo daog ka ug ako'y pildi. Pero di gani ka kabasa nga dili Domingo, kanang naas pinadayag ko no Jis, ako gyud daog ikaw gyud pildi. Sunod pangutana. pangutana alaunas kininibi miingon ka man nga pag dili nako mabasa diha sa uno Jess pinadayag nga dili Domingo matupan nimo pildi ko kung dili nako mabasa kung akong ipakita sa moderator nga pinadayag uno Jess walay nabutang diha nga Domingo pinadayag uno Jess niya nang Biblia o Biblia o yun ka ba nga ikaw ang napildi tubag Tubag, di gyud ko muuyon kinabasa gyud akong Domingo. Klaro kayo, ang pulong sa Dios mabasa gyud Domingo litra po litra. Mao gyud imong gubom radwarin. Gubag gyud. Pangitai ko bersikulo, pinadayag ko no Jess nga ingon, dili Domingo kay nabasa magyud akong Domingo. Nya makabasa kay kag word dili Domingo, nabasa na gyud akong Domingo. Sunod pangutana. sa pangutana kay ang tima sumala man sa Biblia miingon ka man nga di ka muuyon pangutana buot ba nato sabton nga mahadlo ka
nga atong ipabas ni moderator ang pinalit kuno Jess nga walay nabutang nga Domingo. Mahadlo ka ba diyan na? Di Tubag. ko mahadlok. Ate papasa, Domingo, Mr. Moderator. Objection, Moderator, objection. Ipapasa man ka ha. Sige, Objection, basa. objection, moderator. Sige, Objection. na. Objection, moderator. Yeah, unsa may objection? Objection. Ipapasa man ka niya. Sa atong rules, moderator, balikon ko na isod comments, pagingon niya nga nagkisikisit. Dili na. Side comments. Sige. Wala sina siya ha. Sige, papasa lang. Second Ikaduha, count, ha? moderator, ikaduha. Second Ikaduha. Sige. Wa pa ko mangutana nga pabasahon nako siya. Oh, ipapasa Mr. Moderator. Ang akong pangutana muuyon ba siyang mahadlok siya nga kung akong ipabasa dili ikaw mabasa kung akong ipabasa ang tima sumala mas Biblia mahadlok ka ba kanang uyon ka bang mahadlok ka pag akong ihatag sa moderator nga dili mabasa ang pinaday ko no Jess nga adlaw Domingo adlaw sa Ginoo muuyon ka ba mahadlok ana Tubag, dili lagi ko mahadlok. Ako na ganing ipabasa tas moderator, imog yung pungan. Sige, basa Mr. Moderator, wa pa'y Domingo diha. objection moderator naa pa sa ako ang panahon karon ang pagpangutana dili pa siya mubasa nga wala pa ko mag-ingon kapabasahon siya. Yeah, so ay mo ang question. Tupag naman. Sige, tupag. Oh. Okay. Wa ko mahadlok. Wa ko Okay, ipabasa. follow up. Sige. Oh. Ending. Matud pa nimo sa imuhang pagkamatuod nga maingon ka nga kaming Katoliko gasimba og Domingo. Diha ba sa tima naabay pulong simba naawa tubag? Tubag. Walay pulong simba, akong teksto nagisgot og worship. Wala maghisgot og simba atong tima, pero ang akong teksto nga gibasa sa Living Bible naghisgot og worship. Mo na naapil na kog hisgot ang worship. Pero ang atong tima way worship, pero mabasa gyud nato nga Lord's Day Sunday. Oh, sunod pangutana Brad Warren. Moderator, ako sang i-address moderator. Pwede ba moderator? Ako ang kamustan ang katong atoang rules moderator. Stop. Time natin. Objection. Ako i-premise din moderator. Tanong moderator. 2 seconds. Okay. Apila bro? Pila, pila. 4 minutes per 2 seconds. Okay. Remaining? Oh, remaining. Okay, ikutin ikamutana ko niya. Sige. Start. Sumala pa sa atong rules, Brother Badinas, miingon ka man nga ang pulong simba wala sa tima. Pero na. Di pa lang dugay. Pero na teksto. Objection, moderator. Mr. Objection, Moderator. moderator. Iya man putlo na akong tubag. Objection. Iyang putlo na akong tubag Mr. Moderator. Wala mo man. Oh, sige. Okay, mag-ruling ko ha. Sige. Kanang pa ipatiwas na yan. Sige. Okay. Matod pa nimo. Ang pulong simba kinangutan naman ko, ingon ka wa sa tima. Pero matod pa nimo naa sa imong pangbasa. Nasa pangpang. Now sa atong rules. Rules ha. Sa atong rules sa ika-number 5 nga rules. Di ba sa atong rules sa number 5 nga dili mo gawas sa tima? Miingon ka man nga ang pulong simba wa sa imong tima. Uyon ka ba nga ikaw mismo nagama sa rules? Imong gisupak imong rules tubag. Tubag, wa ko mo supak gyud. Kay nga naman kay ang akong gibasa wa gyud mo gawas tima. Pinadayag 1:10. Wa gyud ko mo basag laing bersikulo. So nas tima, pero nabasa lang sa bersikulo nga naay worship, naapil na ako nagbasa. Katong Living Bible na may worship, pero wa na mag-ingon nga naa na sa tong timang worship. Pero nabasa na ko usod sa tong tima ang pinadayag 1:10 Domingo. So na pangutana Bro Warren. Follow up. Matod pa nimo ganina nga wala sa tima ang pulong simba. Miingon ka karon nga naa sa tima. Pangutana asa may tinuod ni Brother Badinas? Katong miingon ka nga wala sa tima ang pulong simba. Og miingon ka karon naa sa tima tubag. Pulos na tinuod ko kasabot gyud ka. Kay nga naman, kay kana lagi akong gingon lagi nimo, nga kana din pulong worship wa sa tima, pero naa man nasud sa akong bersikulo. Nabasa na ko, naapil ako nagbasa, listen man po kayo lihayan akong word worship, nasuod man na sa akong bersikulo. Pero ang punto na to diha, nabasa na ko, Lord's Day, Sunday. Dapat imo nang gubuon nga dili Sunday ha, dili Sunday, wa makakaguba. Sunod pangutana. Time. Yeah. Wala pa. Kapay oras? 2 minutes per 2 seconds. Deritor, Okay. ako ang Ah. ako ipaagi ninyo moderator. Sige, Ako ang balik pa na sa objection deritor. Ako Objection. paki-stop Time. sa stop. Okay. Time pause. Okay. Sure, objection. Moderator, yes. Negative. Yes. Thank you moderator. Imo namang kana iyahang dungog moderator. Imo na dungog iyang pahayag. Nga wala di ay sa tema ang pulong simba. Nabati niya, nabati ko moderator ha. Kaya sa number 5 moderator, kanang pwede ba moderator imo ang basahon ang number 5 nga rules moderator. Okay. Allowing the negatives request that rule or order number 5, there shall be no spilling over of topic of discussion. Yes.
Kailangan mo focus na sa theme. Hmm. Order number 6, focus on the proposition mentioned above. What is the proposition? Ang matud-an, ang adlaw sa Domingo, diha sa pinadayag uno Gis, Domingo, sumala sa Biblia o referensya. So, naki-counter objection, Brad? Mr. Moderator, wag ko counter, ako naman ang natubag. Nga wa lagi ko mugawa sa tima kay gani ang akong gibasa pinadayag uno Gis, ni focus ko diha. Pero kaysa akong hubad nga Bible, Living Bible, nabasa mang worship, naapil ako nagbasa. Wa ko mingong nga apil sa tima. Oh. Tanawa ra? O sige, sa bang utana? Moderator, counter, Ah. moderator, counter. Wa siya counter. Wala sa counter. pero ning komentaryo sa moderator god. Wa ko mong komentaryo. Di ka tayong komentaryo karon abi na po di ka mo object pero Wala komentaryo man gud ka. Wa ko mong komentaryo ni ana man ko nga. Ito. Wala lagi na Dapat. maapil sa tima. Nangutan mo sa moderator. I-stop lang sa ako. Nangutan mo moderator na ba kay objection ingon ka wa. Pero kung Dili, wala kay ikaw may nag-object. yes moderator ingon siya nga. So, Nangutan ka moderator. nangayo ko na ba siya counter objection. Ingon siya wala. Wala siya counter Pero may objection. komentaryo siya sa iyahang ka moderator. Ay, iyang gitubag ang imong pangutanan na lang. Ah. So, Sige sige. Moderator ako lang ipagi moderator. Di counter ako objection moderator. sige. Imong namang gibasa ang rules moderator. Number 5 Number 5 moderator. Oh. Unya nga dili mo gawa sa topic nga imong gibasa ang topic diha. Imo mang nabati ang iyang pahayag nga ang pulong simba wala sa topic o tema. Moderator, pwede ba moderator imuhang i-roll out ang ato ang tema, ang ato ang rules nga bisag dalay warning ba nga Virginia, Mother Bandinas, wa man ka sa topic ng pulong simba kay naman sa rules number 5 dili mo gawa sa topic. Pwede ba moderator imuhang ipa-implementar Di, ang ako moderator? ang- Sa warning moderator. Ato ang usbon ang atong proposition no kay dinhi man mao ang pinaka-subject Time sa ha, atong kwan. 2 minutes and Ah. 30 per second. Off na okay ha. Ang matud-an ra sa affirmative ang adlaw sa Ginoo. The day of the Lord. Diha sa pinadayag. Uno Gis, Domingo. Sumala sa Biblia, matong iyang gibasang bersikulo sa Biblia og referensya. Now, mabasa, gibasa ang pinadayag uno Gis, So sa tima. mas mayo nga atong basahon pag-usap kung sa naa sa uno Gis. Mr. Kung Moderator. ang Lord's Day ba, Domingo, Moderator. og ang pag worship na mabasa sa uno Gis. Pinadayag. Excuse me moderator Oo. ha. Kanang yan namang giang ko moderator nga wala sa tema o topic ang pulong simba. So di na kinahanglan pang mabasa pinadayag ko nga Jesus kay miyang ko naman siya god nga wala sa tema ang pulong simba. So kung imong dawaton isag wala sa tema moderator, pwede rin nga po na pero ato na lang ikuan Kasi nga proceed okay ra lang. di ay wala. Nabasa man. Di kaya mang giang ko moderator god Oo nga nga. wala sa tema ang iyang pulong Mr. simba. Moderator, kami na ha. Objection. Jiko, Jiko, Mr. Moderator. Counter objection. Ako naman yun ang gibasa, Mr. Moderator. Sa akong gibasa, naapil mo ang word worship, pero ang akong punto diha sa paggamit, dili kay naa sa tong tema ang worship. Naapil lang diri sa hubad nga the Living Bible worship, pero ang punto diha kanang Lord's Day. Mo man akong punto diha, wa man kumukuha na ng worship, naapil nagbasa ang worship sa bersikulo. Okay. Much better no og another question na lang. Sige sige. Time start. Sige, thank you moderator. Okay. Follow up nga pangutana brother Badinas. Miingon ka man nga kaming Katoliko kasimba og Domingo dili Saturday. Kana bang Saturday ba Badinas na ba na sa atong tema naawa? Babag, wala. Domingo ang naa sa tong tema. Busa ang imong pangutana unta, ayaw pangutana about sa Saturday. Kay wa man na sa tong tema. Dapat ang imong ipangutana ang Domingo. Objection Oh, Okay, moderator. objection sa objection. Nagsunod lang ko moderator sa iyahang ipamatud-an, sa iyahang pahayag. So kaya siya may namahayag ana, bukdo na ko iyang argumento moderator. Iya manggong gi bungat dinhi ang pulong Saturday. So mo nang ako siyang lockdown ana, pero musugot ang moderator nga bisan og wala sa topic ang Saturday, kung iyang gipahayag, pwede ko moderator mangutan na lang gyapon niya. Pero ako ihatag gini ang katungod moderator. I will make a verdict now regarding the objection of the negative is sustained. Ayun ang paggamit og word na Saturday na naman. O sige, Mr. Moderator, o sige. Okay. Sige. So another question? Sige. Sige. Time start. Pilay tayo pa, bro. 1 minute 55 seconds. Okay. Matud pa nimo alauna sa City, miingon ka nga kitang Katoliko ang simbahan ang kaingon. Pangutana, nahibalo ka ba sa
Pahayag sa Iglesia Katolika nga naatay mabasa diha nga ang simbahang Katoliko maoy nag-usab nga ang Domingo tawgon og adlaw sa Ginoo. Nahibalo ka ba ana or wala kategorikal? Tubag. Nahibalo ko ni ana tungod. 1 minute explain ha, eksapaw. Kahibalo ko ana, pero timan ang pag-usab sa Katoliko base sa Biblia. Kay di man na iusab kung di pag-ibase sa Biblia. Kung sa may mabasa sa Biblia, pinadayag ko no Jis, Domingo. Kung sa pay laing hubas Biblia, Lord's Day, Sunday. So kaang pagkanang pag-usab sa Katoliko, base po na sa Biblia. Di kay mo question na ka sa Katoliko. Question na ang Biblia kay mabasa man niya Lord's Day, Sunday. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Wa pa lang maugas imong maaba ang laway ming angkon ka. Nga ang simbahang Katoliko maoy nag-usab pangutana. Objection, Mr. Moderator? Ay, Objection? Ay, sa manas ko na- rito. Di na may objection, di man ka mahuman basta di objection. Maminaw ha. Mr. Moderator, Taking the time, okay. akong hangyon akong kaatbang nga dili niya putlon ang akong tubag. Putol man to. Ang akong giingon, husto na nga giusab sa Katoliko pero gabase sa Biblia. Base sa Biblia muna akong sumpay. Gabase sa Biblia kaya ang mabasa sa Biblia Lord's Day, Yeah. Sunday. Mao na giusab sa Katoliko. Na Dila putlon. ang tubag ni Brad J, sa affirmative Dila should putlon. not be Counter mo dito, counter. Tay, 50 seconds. Okay, counter. 50 seconds time ha. Ila bro? 50 seconds na lang. 50 seconds, okay. Counter ka? Yes, Or another Moderator. objection? Paan ko kanang balin object na siya Ah. counter ko dito. Sige ka. Actually, okay, ang ako ang simulator, wala man ko sa tema ang pulong simbahang Katoliko. Pero sa iyang pagpahayag ganina, mingon siya ng simbahang Katoliko ang gaingon. Mo tanong tanan ko, naibalo ba siya nga simbahang Katoliko gausab? Ingon siya nga, yes, giangko niya nga simbahang Katoliko usab, pero bato pa niya sumala sa Biblia. Now, moderator, ang ako ang objection moderator sa akong pagpapos ng moderator. Nga kinini ang naaba sa atong rules nga ang simbahang Katoliko pwede mag-usab naba sa tema o rules moderator nga ang simbahang Katoliko pwede mag-usab sumala sa Biblia kay Mr. Moderator? Objection. Counter objection. Ang iyang pangutan ng Mr. Moderator wala naman nagipamahayag sa duwa. Ang Katoliko gausab. Okay. Iya man ang pangutana dapat Yes. gani ang iyang pangutana subay ta sa tima. Yes, as far as I know. Sige, As sige. far as I heard sa Ilan, bro? objection o counter 50 objection, seconds. sige. it's better another question na lang. Sige. Last na Another pagutana question. kay kana lang. Ayaw lang ko sa bosa. Wa man Ano sa ba tima. na? Hangtod ba mahuman ang ato karon nga sharing Badjuna Badar Badinas? Imo ba gyutong barugan nga ang simbahang Katoliko mao'y nag-usab nga ang Domingo tawgon og adlaw sa Ginoo? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang pangutana wa lagi na sa tima. Wa man may magtima nga ang Katoliko pamatudan ako giusab. Wa man na sa tima. Ang among tima ay sa pa wala. Wa man na sa tima nga pamatudan ko nga ang Katoliko nag-usab sa Domingo ngadto sa pag-usab sa Domingo. Ang among tema Lord's Day, Sunday dapat mao na iyang ipangutana. Okay. Wa naman focus tima. Counter Ikaw wa sa moderator. tima. Yes. Para atay kuan. Moderator, kung wala sa team moderator, kay siya man komentaryo ana, dapat ikaw ana ang mo-judge. Now, yaman kung gitubag moderator, gitubag niya, buta gisakyan ako yang tubag, nga miingon na siya nga ang simbahang Katoliko, miangkon na siya nga may nag-usab busa kay iya man ang gisulti gitubag, gisundan nako moderator. Dili lang siya mohukom kay naman kay moderator na Juna sa Badinas. Solid da moderator. Okay? Okay. Ang objection nimo is sabi mong objection? Akong objection, Mr. Moderator, kay iya man ang gibalik nga pangutana. Sure Wa Regarding naman sa- ko na sa timang wa na iyang sa pangutana. Kay wa man ko magpamatuod nga Katoliko nag-usab. Ang counter objection Ang mo, counter ako, apil moderator. ba na siya sa tima? Wala, nangutana siya na. Wala magmapin moderator, Oo. pero iya man ang gitubag ko moderator. Gitubag man yan na. Mana ang magmawala moderator, iyahan ang burden kay iyahan man ang gipahayag o gitubag man yan na moderator nga ang simbahang Katoliko. So ako sang gisundan moderator. Now ikaw may atong moderator, Let ikaw us be back to kinabukmon. the topic, no? Since ang affirmative kanang medyo misquail siya sa iyahang reasoning, Yes. pero imong gisundan. Yes. And I hope the negative will also do the same nga mugukod ka sa mong objection niya and reasoning. Just Sila bro. stick. 32 seconds. Let us stick to the topic. Yes. Pinadayag uno Jis. Another question. Another question. Maybe that is the last question. Last question. Okay. Daghang man kag gibasa diya Brother Badinas. Kana bang tanong Biblia nga imong gibasa?
Ano ba mga pila ang Biblia version? Dagdagan yun, no? Lima. Oh, 5. Itug-an ko no sa kadaghanan kana bang mga verse ang imong gigamit nga Biblia. Nahibalo ka ba ana sa background kinsa ang mga protestante nga nagiusa pag-translate ana nga Biblia? Nahibalo ka ba Ay. Bibles o wala? Ako nung tubagon, last. tubagon. Oh. Ang akong tubag, Mr. Moderator, ha? Kay balo ko ana. Saan na objection? Kanang wala objection. Tubag Ay, moderator man. Amo lagi ako ay anak Dili, nako. nangutana ka. So address ka dapat. Amo lagi. Sako, Amo lagi. Moderator man siya. Sige, sige. Ang diba? lang ko nimo nga ang akong Nangutana tubagan na ka. Mr. Moderator. ayun, tubag. Ang akong tubagan na Mr. Moderator mo na akong ingon ako ming object. Sige. Ang akong tubagan na Mr. Wala Moderator, nasayod ko ana, pero kay kanang imong pangutana dili naman na mo ang nasa tima. Ang nasa tong tima Domingo adlaw sa Ginoo. Kana unta imong bubuon dili kayo ana ka mangutana kinsay gahubad anang Biblia ha. Okay. Sunod. Ano tayo na? Okay. Ano tayo? Time na. Okay, time na. Oh. So, mga igsoon, tapos ang pagpabarog sa affirmative o buak sa negative ang ato ang proposition. Ang sunod nato nga yugto mga igsoon mao ang pagpabarog sa negation, pagsupak sa negative nga Seventh-day Adventist kabahin sa proposition o tagaan do siya na po kami notos para iyahang dungkagom ang proposition sa affirmative. Brad Warren, andam ka na sa pagpabarog sa imong pagsupak? Andam ka na? Yes, Okay, I will give you 10 minutes and the time will ticking down if you start talking. Okay? Salamat kayo tinahod. Start time. Time na. Okay. Salamat kayo moderator sa imong pagpataliwala ni ang diskusyon nga malinawon. Tungod kay ang atong moderator maalamon og naghimo gyud siya siyang katungdanan kinaman na sa rules pod nga ang moderator makabilin siya mo. Thank you so much moderator. Ako sa pasalamatan ang ato ang higala akong amigo Brother Badinas. Minggahen jud ko og panahon dinhi nga makikita suya kay akong trabaho usab no kay part sa amo ang trabaho kining pagmantala pagsangya pagpasidaan. Okay? Now sa ako karong pagbarog mga higala kay sunan dili nako ang burden ang pagmatuod kay ang debate or ang rule of debate dunay usa lamang ka affirmative dunay ko negative. Ang katungdanan sa negative side dili pagmatuod kun dili pagsupak sa affirmative og ang paghiling sa mga ebidensya nga gipanggamit og ang pagsupak sa mga ipamahayag kay mo nay katungdanan as a negative side nga ako karon ingon nga nagbarog. Ang tema ang yun ako dito sa pag-asa to ang para ma-review sa mga naminaw nga ang tema mga higala kay igsunan pamatud-an ko sa side sa Roman Catholic Brother Badinas ang adlaw sa Ginoo diha sa pinadayag uno Diyas Domingo sumala sa Biblia og referensya monay tema sa affirmative side. Now ining mong tema mga higala kay igsunan sa affirmative side natural nga mosupa ko nini nganong mosupa ko kay dili na mo teaching sa akong gipasakupan pero dili man na mo akong katungdanan karon pero ako lang gi define nga tungod kay ako negative side kunya siya affirmative side iyang pamatud-an nga ang uno Diyos pinadayag is adlaw sa Ginoong matud pa niya Domingo. So kay negative ang kumusupa ko na kay ang stand sa inyong ubos nga alagad o sa Seventh-day Adventist Church Local Conference doon na may gitawag og Bible o gitawag og SOP. Now sa SOP namo mahigala kay sunan naman di asa kung bag-usap nga dili na gitawag nato og Domingo. Book na ko na unya kay ako ra nang gi-define kay sama panalitan ang color ni ining bond paper puti. Musupak man ka kung dili puti. Sa may color, sa natural mo pa kita. So muna nga kung dili Domingo ang pinadayag uno Diyos unsa man di adlaw muna nga sa amo ang gitawag sa mong baruganan nana sa gitawag na to Act of the Apostles siguro na siguro sa Badinas ana nga dili Domingo ang nabutang dito kung dili
adlong ipapahulay nga matud pa sa ipamahayag mao daw to ang Saturday nga alang sa mga Hudyo. Okay? So iya man ang gipamahayag munang ako ra po siyang sundan mga higala kay igsuunan. So muna nga karon ang pagpasalamat usab nako igsuon nga bungutan kay to pinanggang atong kaatbang. Kay sa akong pagpangutana miyangko nang budya nga ang gigamit niyang Biblia is edisyong Katoliko Pastoral. Asa ganito? Pwede ba na ito karon? Dada. Nakita nako sa kamera higala kay igsunan, aron nga daghan pud mo makatunan, unya timbang-timbang lagi mo. Okay, dili ako ang mo-judge, dili ko siya ang mo-judge, ang moderator ug ang mga naminaw man. Mo'y mo-judge dinhi. Munang wa jud kong side comments. Hindi po ko mo sopa kanang gitawag na tuog nga mosapaw. Kay aron nga malinawon ang ato ang siri. Karon, yang ko niya pero sa una niyang tubag medyo alanganin siya mo tubag. Alanganin mo tubag. Mga higala kay igsuon ano man nahibalo man siya. Nga mutubag siya, matunaw siya nganon. Tungod kay iya diha ang giangkon nga ang maong gigamit niyang source is self-supporting evidence. Nga sa ato pa self-supporting gani ilaha ra pod. Nga unsa? Nga pagtuo. Unang self-supporting evidence. Pero wa siya mo angkon ana. Ako pangutana kana bang gigamit nimong Biblia? Nga naa diraw. Uyon ka ba nga ang naa diha sa mga Biblia na ay pulong Katoliko diha mao ba na imong gigamit na Biblia o dili? Ingon siya pagsugod medyo alanganin sa motubag ay medyo sakpan o. Bisan binang maulaw ta, no? Pero sige lang, pagkantos lang sige kay naman tayo panas pagpangutana karon. So minaw na sa gyud, no? Kamo mga naminaw diha sa live, minaw sa mo. No, kay ang ato di may galag igsunan, mauman ang pagbarog sa kamaturan kay ang baka kung balik-balikos pagmatuod da mahimong tinuod alang ni atong inosente ug wala masayon. Muna nga kinahanglan mo barog kas kamaturan. Ha? So sa ikaduhan akong pangutana, medyo nakasabot siya nga, sige. Kanang gigamit ako nga Biblia is Katoliko na. Pero gisumpayan niya og Protestante usab. So, diha sa unang pangutana, lihay-lihay siya nga di siya mo angkon ng Katolikong Biblia. Ang gigamit niya, yung Katolikong pud siya, di self-supporting evidence. Ha? Self-supporting evidence. Ya, di na pwede sa korte na. Dapat mo gamit kag ebidensya kan walay pabor-pabor. Walay gidapigan badinas. Pero salamat ko kay sa mga paluam nga pangutana. Miangkon ka nga sige Katoliko na nga version ako igamit. Niya, apan do na po'y Protestante. Busa nang utana na po ko. Nakasulat pa na nining Biblia ha nga matud pa nimo Katoliko nga version ang imong gigamit. Nakasulat pa diha usab ang pulong Protestante. Diha na po action na po sa kisi-kisi. Gipakita na po niya ang mga Biblia nga Protestante na po. Wala na dinhi sa tupa. Kini nga Biblia is Katoliko ra gyud nga Biblia. Okay? That is self-supporting evidence kung makarga siya sa policy. Nga naman, magpamatuod gani ka, aron mo tuo ang mga naminaw, bisan pa, o ano mo gamit kag laing mga Bible, laing mga referensya nga dili Katoliko. Ingon siya, ang atong di masumala sa Biblia sa tuwa, minggamit ka og Biblia nga imuhang Biblia nga pabor sa inyuha. Di na pwede sa pagpangita o pagpadek sa kamatuoran na imuhang tudluan ang mga tao pinaagi sa inyuha ra pang pagtuo. Mabitan na may angkol siya nga ang simbahang Katoliko mo'y nag-usab, replace, mo'y nagpili nga ang Domingo tawgog adlaw sa Ginoo. Ang simbahang Katoliko ra muna nga basa dinhi siya Biblia Katoliko. Abi pa nako di gisya ana mo sunod nga namudawat ka pangutana. Dagko magining bangkaruta ron mga igala kag sunan. Pero ako maning amigo, ako ra po ning nahinayan. Ako ra po ning alam-alaman kay 11 sa proverbio, mas lami man gitong bugnong tingog. Usahay nalay kan mo taas ang tingog kana man ako sa 58 Isayas 1. Isayas 58:1 nga suminggit ka sa puso. Una nga kay ato maning amigo aton po ding hinahinayan magsunan o pagpasabot. Ay sama niya yung gituhan nga ang Ginoo
muluwas sa tanang tao, mao pud among Ginoo gilaga. Mao pud ang Ginoo among gilagaran. Naghandog ko sa ang Ginoo nga ang tanang tao maluwas. Munang niata karon dinhi, ingon nga nagpadayag sa kamaturan. Unya, Last 2 minutes. kitingin na rito. Nata din may galak igsuna nagpadag sa kamaturan. Unya ang katawhan mabuot o nay magtibang-timbang mga higala kay igsuna. Now, sa mga Biblia ang gigamit niya ako sa gipangutana, nahibalo ka ba sa background anak nga mga Biblia? Unsa nga protestante ang imong gigamit? Kato ba ng protestante nga pareha niyo pagtuo nga Domingo? Ha? Ora, dapat punta gitugaan ko na niya para ba honest ba? Honest and goodness, Brother Badinas. Nga kining Biblia nga protestante badwaren, pareha naman yung pagtuo nga Domingo. Mura gyapon, self-supporting lang gyapon. Last 1 minute. Ha? Self-supporting lang gyapon nga naman. Gamit niya ang nalaing bersyon. Mura gyapon ang maong mura gyapon nga bersikulo 1:10 pinadayag. Pero sama niya pagtuo nga ang Domingo. Kaya na mga bersyon na diya protestante liga na sila. Pero parehan yung pagtuo nga Domingo. Okay? O sa kanang mga protestantiha ming sunod ra po na sa mong giingon ang simbahan katoliko. Mo'y nagdeklara, mo'y nag-usab, mo'y nagdesisyon ng Domingo. Tawgog adlaw sa Ginoo. Kana nga mga bersyon nagsunod-sunod ra po na sa katoliko. Higala kay gisunan, inaot ko nga daghan tag nakatunan karon. Niya dili man ginako katungdanan ang pagkamatuo. Kipagsupak mo gini. Ha? Pagsupak mo gini. At least nga ang atong pinanggang igsuon magkapamalandong sa magkahinuktok siya ubos ang sa dakong pagpaubos ba nga ipaubos nato ang garbo. Dawato nato unsay kamatuuran dili pinaagi sa gitawag nato og lipat-lipat. Time's up. Times. Salamat kumay hapon. Okay. Okay. Start mo rin. O diha natapos ang pagsupak ni Brad Warren kabahin sa proposition ang Lord's Day base sa pinadayag Domingo. So affirmative Brad J. Carlo. Yes, Moderator. Andam nga na ba? Andam na, Close Sir sa Moderator. sa Andam na. negative. Okay, hello. Okay. Start. Start. Okay, Brad Warren, no? Kay isip negatibo ang imong trabaho pagsupak ra gyud. Karon ang akong unang pangutana Brad Warren, mao ni. Kining akong tema imo ba ning gisupak tungod kay mabasa nako nga Domingo ang nas pinadayag 1:10 o imo ning gisupak tungod kay wa koy mabasa ang Domingo pinadayag 1:10? Tubag. Pag parang dugay miingon ka nga negative ko. So akong gisupak nako bisan pag duna kay mabasa anang mga translation nasama ninyo pagtuo. 1 minute pa ni. Oh. Gisupak nako na. Ngano man kay kanang gipanggamit nimo og miangkon ka ganina nga ang simbahang Katoliko mo ay nag-usab ana nga ang Domingo tawgog adlaw sa Ginoo ug ang gigamit nimong tanang version sa Biblia sama ninyo pagtuo busa self-supporting evidence gyapon natubag ang pangutana sunod nga bugat nga pangutana. Sunod pangutana kay imo mang gisupak ang mabasa nga Domingos pinadayag 1:10. Ang pangutana, sumala ka sa pinadayag 1:10, mabasa mag yung Domingo, muuyon ka na ron. Tubag. Dili lagi ko mo yon, di pa lang dugay. Kay katungdanan ako negative side. Oops, a minute. Negative side ko ay kalimot. Ang katungdanan sa negative pagsubak. Kay pagsubak man, lang kay kutos pagsubak, mismo ikaw ming bungat na ka nga ang imo lamang gipasakupan, mo lamang ang nag-usab nga ang Domingo tawgog adlaw sa Ginoo ug ang tanang version nga gigamit sama ninyo pagtuo. Natubag ang pangutana sa pangutana. Sunod pangutana kay nisupak man day ka nga walay Domingos pinadayag 1:10. Kay imo man ang supak. Kaya ako na may Domingo, ikaw supak man ka. Sa ato pa why Domingo? Pangutana, mao na ako pangutana. Muuyon ka ba nga kung mabasa na kung Domingos pinadayag 1:10, dili na ka mosupak ron? Uyon o mosupak, yes or no? Tubag! Categorical. Yes, moderator. I have, yes. Ang tubag mo na ko, ano dili lagi ko muuyon kay negative side ko. Musupak! May mabasa ka man, yan ang imong gipanggamit. Pero di palang dugay gay na miingon ka nga ang simbahang Katoliko
mao lamang ang nagdeklara nga ang Domingo adlaw sa Ginoo ug ang tanang verse nga imong gipanggamit sama niyo pagtuo bisag gisupa kung ano man kay sama ninyo pagtuo nga ang Domingo adlaw sa Ginoo inyo ra pagtuo dili or wala nakasulat sa Biblia nga tinuod tubag sa pangutana. Sunod pangutana. Dini, mato pang Juan sa adlaw nga Domingo. Pangutana, sumala sa mabasa unsay gingon ni Juan, Domingo o dili Domingo? Sumala sa mabasa. Tubag sumala sa pinadayag uno Jess. Domingo dili. I have 1 minute. Ah. Sa pagsapaw. Relax lang. Relax lang. Okay. Sumala sa imong gibas pinadayag uno Jess ni anang translation nga sama niya pagtuo Domingo. Okay. Sama ninyo pagtuo. Nga naman, mingangkon ka man nga ang simbahang Katoliko mao lamang ang nagdeklara nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Busa ka nang imong gipanggamit nga mga bersyon nga protestante kuno nagsunod-sunod sa inyong pagtuo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay niangkon ka na maron nga sumala ani akong gibasa Domingo. Niangkon na gyud ka ha? Objection Ano dito. niangkon naman sa Mr. Okay, Monitor. sa objection. Objection dito. Oh. Time pause. Ay, Objection. yes, dito. Ang akong objection dito, akong i-address mo ha. Yes. Kanang terols. Ato pa niya ang angkon mo. That is instrument fallacy. Ayaw isulti. Ang wa na ko gisulti. Igo lang kung nagbasa. Kung ayaw put na ako ang gibasa og tubag. Ayaw ingna mi angkon ko. Ah. That is instrument fallacy dito niya sa turba. Siya, patiyanan. Warning ha. Sige. Balik pangutana Mr. Moderator. Balik. Ang oras? Ang oras? Okay, okay. 6 minutes. Ah. Okay, Tas pa. the objection is sustained. And pangutanan sab. Kay di magyud ka mo angkon, balikon ti kag pangutana. Pasundan ti ka ha? Sa pinadayag uno Jis, mabasa man gyud dinhi o niingon si Juan. Sa adlaw nga Domingo, pangutana, sumala sa mabasa unsay giingon ni Juan, Domingo o dili Domingo? Tubag. I have 1 minute. Ah. Tubag. Sa imo laging gibasa Domingo. Okay, Domingo. Domingo tungod kag imong gibasa sama ninyo pagtuo. Miangkon ka ganina nga ang simbahang Katoliko mao lamang ang nagdeklara nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Ang gigamit nimong version o translation sama ninyo pagtuo. That is self-supporting evidence. Natubag ang pangutana. Sa pangutana. Sunod pangutana. Pag ingon ni Juan, si Juan may giingon na niyo, di padayag. Si Juan nag-ingon sa adlaw nga Domingo, pangutana, nasayop ba si Juan nga kaniding adlaw sa Ginoo Domingo, nasayop si Juan o wala? Yes or no? Tubag. No, wala masayop si Juan. Oh, 1 minute ha. 1 minute. Wala masayop si John Revelator. Ngano man apostoles man to sa Ginoo. Ang nasayop ang imong giangkon nga ikaw miangkon nga ang simbahang Katoliko mo'y nagdeklara, nag-usab nga ang Domingo tawag Ginoo at ang Domingo gitawag lamang adlaw sa Ginoo ug ang imong gipanggamit nga mga translation sama niyo pagtuo busa natubag ang pangutana sa pangutana. Sunod pangutana, bago pa nigawa sa imong baba nga wala masayop si Juan. Yes. O niyan, ingon man si Juan dinhi, ako si Juan. Sa adlaw nga Domingo, sumuoyon ka Domingo jud ay nas pinadayag uno Jis, kay wala man ka masayop si Juan. Tubag. Oyon ka. Dili. Oyon ka, wala masayop si Juan. Dili. Wait lang ha. Oh. Dili lagi ko mooyon. 1 minute. Dili ko mooyon nga ang Si Juan nasayop. Muna dito sa Objection. Mr. Moderator, ako lang gipaklaro. Ako lang gipaklaro nga. Ang ako kategorikal man kuno Mr. Moderator. Dili ko yun. Okay. Okay. Patanawa ha. Awo jud ha. More na break up to siya tungod kay may kwan. Awa minawa. Most of the time. So, Balik. atong possible na pangutana, so para Ah. magkuha na to, say, ang tuman na to. Ah. Either categorical or continued question na Ah. bago para sa sentence. Okay. Atot pa niya, balik pangutana ha. Tabagon gyud ni categorical diri ka before ta explain. Bago pa lang nimo nalitok, wala masayop si Juan. Yes. Karon kay niingon man si Juan dinhi sa adlawng Domingo. Nya si Juan na pa niingon ani. Ako si Juan. Karon niingon man si Juan. Sa adlawng Domingo, pangutana, muuyon ka na ron nga si Juan wala masayop nga Domingo ang nas pinadayag uno Jis. Uyon ka na ron nga wa masayop si Juan. Yes or no? Tubag no. 1 minute. Di ko mooyon nga si Juan nasayop. Okay. Ang nasayop ang imong tubag ganina nga miangkon ka nga ang Iglesia Katolika mao lamang ang nagdeklara o nag-usab nga ang adlawng Domingo tawgon og adlaw si Ginoo. Imo lang gipasangin nga si Jan ano man. Biblia man gunya po na.
pinadayag uno Diyos, pero ang tinuod nga Biblia wala magsulti ana nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Ang nagsulti ana, di kami sulti. Ang Iglesia Katolika mo lamang ang nag-usab o nagdeklara nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Munang dunay mga version kay mong ibang gamit nga self-supporting evidence. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matud pa nimo wala masayop si Juan. Karon sumala aning Biblia nga akong gibasa. Unsa may giingon ni Juan? Domingo o dili Domingo? Wag. Ang giingon ni John ni anang imuhang version nga Biblia. Domingo dili. Nga protestante nga sa Objection, pagtuo. Mr. Moderator, categorical man ito. Ikaw hindi man Mr. Moderator. Ang takas kay ba? Giring-giring. Oh. Objection. Ang pagkakay ang giring-giring on pero istorya. Sa objection. Isa, tama ka objection ha. Ang akong objection Mr. Moderator, nga dapat gani categorical. Direktamente dili kay magiring-giring pag istorya. Okay. Oh, So, the question should be answered categorical because the question is categorical, but you have the counter objection. Yes. So, counter objection. Minto bago kayo itong nga kategorikal. Ang objections pag wala pa ko sa objection karon sa relax talaga. Relax lang. Ang akong objection moderator kung mo-object siya si moderator no side comments lang. Ang Side ako comment. tubag ko no nanganana ko no. Okay. Side comments ko. Wala side Nagkanit comment. yung government na sabi. Ayaw pa sabi. Wala side comment. Ah, sige, Kaya, go ahead. matanda niya side comment dahil ko na siya na-distract. Okay. Just ask the same question. Kunya, if that is categorical, should be also answered categorical. And then, the detail or the explanation of your categorical answer. sige, dili man to siya komentaryo no. Balik lang pangutana kay matud pa nimo lagi di kabuyan ani lansang tikani. Oh. Wala masayop si Juan. Matud pa ni Brad Warren, wa kuno masayop si Juan. Pangutana, sumala ani nga Biblia nga akong gibasa, ang pulong sa Dios. Unsa may gisulti ni Juan? Adlawng Domingo o dili adlawng Domingo? Hala tubag. Tubag. Oh. Ang gisulti ni John ni anang imong ang ang gisulti ni John ni anang imuhang gigamit nga translation nga sa pagtuon ninyo Domingo. Okay. Apan ang Biblia nga tinuod walay nabutang nga ang adlaw sa Ginoo adlaw Domingo o miangkon ka ganina nga ang simbahang Katoliko lamang mao'y nagdeklara nag-usab nga ang Domingo tawgon og adlaw sa Ginoo munang sa mga Biblia nga imong gipanggamit karon sa inyong pagtuo o pabor gyud inyo lang ipahid ni John. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay mato pa nimo nga wa masayop si Juan. Karon kay wa magkamasayop si Juan, muuyon ka ikaw mo nasayop. Tubag. Yes or no? Tubag! No, di ko mo angkong ako sayo. Ano man? Kay nagpamatuod ka nga miangkon ka ganina nga ang simbahang Katoliko lamang ang nagdeklara, ang nag-usab ba nga ang Domingo tawgon ang adlaw sa Ginoo. Dunay giusab nila nga adlaw. Gibiyaan nila unya ang ilang giusab, ilang gipuli kanang Domingo nga adlaw sa Ginoo busa kanang mga Biblia imong gipanggamit sama ninyo pagtuo nga Domingo adlaw sa Ginoo pero bunga lamang sa pag-usab sa Iglesia Katolika sa pangutana. Sunod pangutana, sumala ani nga Bible, Holy Bible. Last 1 minute Nag-ingon dinhi. Last 1 Matot pa dinhi Lord's Day, Sunday. Pangutana, sumala sa imong nadungog kining akong gibasa karon. Unsa may imong nadungog? Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Sumala ni mabasa? Yes, sige. Tubag, ang Oh. ako nadungog ano imong gibasa, Sunday Lord's Day. Okay. Apan, ang imong gibasa, self-supporting evidence. Kaya di palang dugay, di kiti kabiyaan. Ilangsang puti ka diha. Nga miangkon ka manggod, nga ang simbahang Katoliko, mao lamang ang nagdeklara, ang nag-usab, nga ang Domingo kuno, tawgon og adlaw sa Ginoo. Doon na sila adlaw nga gibiyaan, ilang gisupak, gipuli ang Domingo. Nya ang tubag ni ganina, ang simbahang Katoliko lamang ang nag-usab ana ug nagdeklara ana nga ang Domingo adlaw sa Ginoo. Busa kanang imong ipanggamit tanan. Palasi sa pangutana. Pala si sunod pangutana. 3 seconds. Sumala ani nga Biblia, the New American Bible. Nag-ingon dinhi Lord's Day, Sunday. Mabasa gyud litra por litra mo ni atong tema. Pangutana, sumala ani nga Biblia akong gibasa. Unsa may imong nadungog karon? Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Sumala ani nga mabasa ha? Tubag. Tubag. Ang tubag. Oo. Sumala sa imong gibasa. Time. Gitang. Taga sa Okay, pangaro tubag. man. Sumala sa imong gibasa Sunday Lord's Day. Okay. Di kabiyaan ko diha. Ilansang ti ka diha. Kanang imong gibasa
Bibliyang Katoliko na. Okay, Bibliyang Katoliko man, mingangkon ka ganina nga ang simbahang Katoliko lamang mao'y nag-usab, mao'y nagdeklara nga ang Domingo adlaw sa Ginoo, busa wala na sa Bibliyang tinuod. Ang imong panggamit, palasi. Okay. Time is up. Ang affirmative, nakahuman na siya pangutana. Ang negative, nakahuman sa og tubag. And then, arin sa ta sa ikaduhang part, no? Ang pagpaparot sa affirmative. Ikaw na sa Brad? Second stand. This is now the second stand. The same topic, the same proposition, and the proposition is the same, no? And the proposition is pamatud-an sa RCC ang adlaw sa Domingo diya sa pinadayag uno Diyos Domingo sumala sa Biblia o diferensya. So human sa mainit na kanang tigit sa pangutana katarungan kung pabaro pag-usap ang ato affirmative, I will give you 10 minutes for your second stand and your time will take down if you start talking. Okay? Okay, dagang salamat talahuro moderator Brad Bini og sa akong buutan. Kalmado na akong amigo Brad Warren, no? Og sa akong timekeeper nga si Brad Edwin. Mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang akong katbang wa siya kaguba sa kuang tima. Nga naman, kay wa man siya nabasa hangtod karong oras wa gyud siya nabasa nga dili Domingo ang pinadayag, ang naas pinadayag uno Diyos. Mo bitaw ako siyang giingnan sa una pa lang na akong barog. Basta dili gani ka kabasa diha sa pinadayag uno Diyos nga dili Domingo, di gyud ka kaguba, di gyud ka kadaog. Kaya nga naman, kadaghan sa akong Biblia nga gipanggamit, pulos Domingo mabasa, Lord's Day, Sunday, adlaw sa Ginoo, Domingo. Ya asa man ka ana? Kabantay mo, asa mo dadon, adto na siya mo da sa worship. Ang una niya pangutana pa ganina, nagtima ba tag worship? Di ba? Wala ta magtimag worship, pero naapil man na sa akong teksto. Igo lang kung nagbasa. Nya, na may worship sa pinadayag uno Diyos sa Living Bible. Naapil na nakugbasa, pero wa na maapil sa atong tema. Pero ang atong tema, pamatud-an ako nga kanang adlaw si Ginoo sa pinadayag uno Diyos, Domingo. Kaya nga naman, klaro kay mga kaigsuunan, no? Mismo siya mga kaigsuunan ni angko na. Mato pa ni Brad Warren, wala masayop si Juan. Suwa ko na masayop si Juan. Unsa man nagingon ni Juan be? Nga giangko naman ni Brad Warren nga wala masayop si Juan. Ingon para pa siya nga wa man kumuangkon. Sa iwa moangkon. Kana ni mong pag-ingon nga wa masayop si Juan, di na pag-angkon. Mato pa nimo wala masayop si Juan. Unsa may giingon ni Juan? Pinadayag uno Diyos. Balik ko na to basa. Mato pa nimo wa masayop si Juan. Akong balik ko basa. Pinadayag uno Diyos. 15, no? Tara. 20 dito na eh. 20 ang kwarta. Pinadayag uno Diyos. Tara, ang gingon ni Juan. Nga mato pa ni Brad Warren, wala masayop. Unsa may gingon ni Juan? Pinadayag uno Diyos. Nagingon. Ato ni paklion mga kaigsuunan, pinadayag uno Diyos. Nagingon si Juan. Ato ni paklion mga kaigsuunan. Ato ni pangitawon pinadayag. Maniya, ang sa gingon, pinadayag uno Diyos sa adlaw nga Domingo. Maunay gingon ni Juan nga sumala pa sa atong katba nga wa masayop si Juan. So dili day sayop ang akong pagpamatuod nga Domingo gyud ay naas pinadayag uno Diyos. Unya gitawag man nag Lord's Day ang naa sa pinadayag uno Diyos, Lord's Day man na. So klaro og tataw nga kanadeng Lord's Day nga sumala pas pag-angko ni Brad Warren, wala masayop si Juan. Unya unsay gingon ni Juan? Sa adlaw nga Domingo mga kaigsunan. Ako siyang gipangutana kategorikal ang iyang tubag ga giring-giring na, gatuyok na. Tubag ga direktamente. Nasayop pa si Juan pag ingon niya Domingo. Ingon siya wa masayop. So klaro kayo nga ang akong tima napamatud-an ako nga kanadeng adlaw sa Ginoo pinadayag uno Diyos, Domingo gyud ay mga kaigsunan. Domingo. Unya unsa pa may lain? Ebidensya na to.
Ani, ako siyang gipangutana, kini nga Bible akong gigamit. Pinadayag ono Jis, akong gibasa dinhi. Lord's Day, Sunday. Pangutana, Brad Warren, ako siyang gipangutana. Sumala sa imong nadungog sa pinadayag ono Jis. Unsa may imong nadungog? Dinhi sa akong gibasa. Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Ingon na yon siya. Sumala sa akong gibasa, sumala sa imong gibasa, Brad Carlo. Lord's Day Sunday. Mana? Nganong nagsupak-supak man ka, nga ni angko naman ka nga Lord's Day, Sunday sumala sa akong gibasa. Tanawa ng iyahang pag-angkon. Angkon siya, niya gawas na sad. Angkon, gawas na sad. Ang iyang teknik mga kaigsuonan, anhi siya mo question sa gahubad sa Biblia. Dili question kung kinsay gahubad sa Biblia. Ma-protestante man, makatoliko man, o unsa bay gahubad sa Biblia. Dili na mo'y question. Ang question mga kaigsuonan, ang naa sa tima, mo'y question na. Unsa may nasa tima, pamatud-an ko, ang pinadayag uno Jis, Domingo na. Ang adlaw sa Ginoo, Domingo na. Nabasa na ko sa daghang mga ebidensya mga kaigsuonan. Mao na. Kay kung moingon siya sayop si Juan, sa ato pa si Juan mo'y nasayop, siya mo'y sakto. Imposible kay mga kaigsuonan. Kay supakot siya, negatibo gud siya mga kaigsuonan. Unsay trabaho sa negatibo? Iyang supakon nga dili Domingo ang pinadayag uno Jis. Mao man na iyang trabaho. Kay kung di na niya supakon, walay debate. Nga karon sa iyang kahimtang karon, wa man di masayop si Juan nga Domingo ang pinadayag uno Jis. So pulos na may affirmative ani ron. Uyon sa Domingo, uyon po ko Domingo. Wala na affirmative ron, ay wala na negative. Ana na mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Klaro og tataw mga kaigsuonan nga mabasa gyud ako Domingo. Unya unsa ba? Dinhi sa Biblia mga kaigsuonan, ang banal na Biblia. Unsay mabasa? Atong basahon na pinadayag uno Jis. Wa gyud siya kagubaan ni ay. Pinadayag uno Jis. Paganina mga kaigsuonan, ako lang siya gi ako patong gi ingon ato nga pagpangutana ba. Tara, unsa gingon diri pinadayag uno Jis. Matod pa ni Juan sa isang araw ng linggo. Ingon Diyos si Juan, isang araw ng linggo sumasa Diyos ang aking diwa at narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. Unsay gingon ni Juan? Isang araw ng linggo. Dagan kay kung nabasa, puros linggo, puros Domingo. Pero wa gyud siya nabasa nga dili Domingo. Nya makadaog di siya na. Nga igo raman siya gasupak-supak. Nya unsay gingon dinhi? Linggo. Araw ng Panginoon. Klaro kay mga kaigsuonan. Unsa dining araw ng Panginoon? Linggo mga kaigsuonan. Tama bro, linggo. So klaro kayo mga kaigsuonan nga daghan kay kung nabasa puros linggo. Domingo. Unya karon makasupag di ka na nga pulos man na mabasa sa Biblia nga ikaw gani mismo ni angkon nga wala masayop si Juan. Di unsay gingon ni Juan, pinadayag uno Jis, Domingo. Ni ano misukol man kaaning timaha? Nga wa man ni masayop si Juan nga Domingo ang pinadayag uno Jis. Ang naas pinadayag uno Jis wa di masayop si Juan. Ngano nga gasupak-supak man kana Brad Warren. Mao na mga kaigsuonan, adto siya dagandagan nga kinsay gahubad sa Biblia. Dili na mo isyu kinsay gahubad sa Biblia. Ang imong kwestiyonon ang atong tema, anha pangutanas tema. Ayaw question na kung kinsay gahubad sa Biblia, Katoliko magma-protestante, dili na mo isyo. Ang isyo kanang naa sa tema. Domingo ba nang naas pinadayag uno Jis, anha ko pangutan-a. Kay latagan tikag mga Biblia nga Domingo gyud ang naas pinadayag uno Jis. Karon, unsa naman giangkon man na niya? Domingo man di ay kay wagon masayop si Juan, nya Domingo magiingon ni Juan. So hapla gyud ana ang atong katbang. Unya mga kaigsuonan ug mga kaigalan, mao na ako siyang gi-challenge kung makabasa gani kag word nga dili Domingo sod sa bersikulo, daog ang atong igsuon nga si Brad Warren. Kung makabasa siya litra po litra ha, pinadayag uno Jis nag-ingon, dili Domingo ang adlaw sa Ginoo. Kana daog si Brad Warren. Pero kung dili gani sa kabasaan na nga word nga dili Domingo ang adlaw sa Ginoo, magpabilin nga daog, pabilin ang kamatuoran nagbarog nga ang pinadayag uno Jis nga naa sa pinadayag uno Jis, matod pa ni Juan,
Domingo ang adlaw sa Ginoo mga kigsunan. Klaro kayo iyang giangkon, wala masayop si Juan. O niya, iyang tuyok-tuyok. Ngano ang Katoliko may gausab? Oh. Gikan Sabado ngatos Domingo, mao ba nay isyo? Niana ba ko nga pamatud-an ako Domingo, ang pamatud-an ako ang Domingo inusab sa Katoliko. Dili na mo isyo, pero ako lang siyang gisundan ato. Ako lang gisundan mo to pagkaduhan niya pangutana, ako dai kong ni-object din ko. Kay nga naman masaag naman ta. Last 1 minute. Masaag naman ta, mawa naman ta sa tima. Unsa may purpose magtima ta para diha ra ta mo subay. Adto naman siya nangutana nga ang katuoyon nasayod ka ba Brad Badinas? Nga ang Santa Iglesia Katolika mo'y nag-usab nga kanang Domingo maong adlaw sa Ginoo. Dili mata na mo'y isyu, pero ako na lang nang gitubag mga kigsunan, tingalig wala na sila ing pangutana ba. Pero ako na lang nang gitubag. Kay nga naman, ngano ang Katoliko mo'y nag-usab, matod pa niya. Uyon ka ba Brad Badinas, nasayod ka ba? Nga ang Santa Iglesia Katolika mo'y nag-usab nga tos Domingo. Yes, nasayod ko tungod kay ang Katoliko dunay authority ana. Oh. Kaya nga naman, ang pag-usab sa Santa Iglesia Katolika, nagbasira sa pinadayag 1:10. Kay Domingo magimabasa sad, wa masayop ang Santa Iglesia mga kaigsunan. Wala masayop ang Santa Iglesia Katolika sa pag-usab niya na, kay Domingo man po ang mabasa. Naaman po'y mabasa nga Lord's Day Sunday. Klaro kayo na mga kaigsunan. Mao na hinaot nga bungkago na ni Brad Warren. Daghang salamat ug maayong hapon kanatutanan. Okay, so daghang salamat Brad Carlos sa imong kaduhang pagpabarog kabahin sa Domingo nga mao ang Lord's Day. Brad Warren, andam ka na ba? Mo cross exam sa ato ang higala dire. Yes, moderator. Okay. Basta bang signal. Sige. So, ay mohang time is 10 minutes, another 10 minutes. It will tick down if you start questioning. Unang puntos pangutana, Brad Badinas. Unang tubag po. Wala man kaha masayop si John sa pinadayag 1:10 niining version sa Biblia nga Good News Bible. Kini nga version is Catholic version po ni. On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Niini bang Revelation 1:10 nga walay nabutang nga Domingo? Insakto ba si John o sayop? Tubag. Tubag. Sakto si Jan nga Domingo. Oh, sakto si Jan nga Domingo. Objection mo dito. Ngano mo? Oh, bisa man ka. Mr. Moderator, basta matubag na ba? Dili man ta Objection. Relax na. Ha? Object Oh, yeah, Usa di Tubag naman na. Ngano mo object ko man? Object ko dito. sige, Relax sige, lang. Ang question itubag pero na kay objection Yes. sa tubag. Jan nga Domingo. Yeah, sa objection sa imong tubag. Okay, ang sa Oh. objection Yes, sa tubag. ang akong objection moderator nagpaabot ko sumala sa iyahang tubag. Diini bang version nga akong gigamit dinhi nga Catholic version. Ibasa nako dinhi. Sulat ni John ang gyapon binariya ko no Jess. On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Diining maong version, na Catholic version. Si John ang kasulat. Wala may nabutang Domingo dinhi. O Sunday. Nasayop pa si John niining version nga akong gigamit? Nasayop o wa masayop? Tubag. Tubag. Wala masayop si Juan nga Domingo na. Tanawa ha? Wala masayop si Juan nga Domingo na. Kay kanang imong gibasa nga Lord's Day, matod palagi ni Juan dinhi sa Biblia nga akong gibasa sa adlaw nga Domingo. So therefore, kanading Lord's Day nga imong gibasa diha sa maing balita Biblia, Domingo lagi na. So wala masayop si Juan nga Domingo na. So ikaw mo'y nasayop. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Niingon ka man nga sa akong Biblia may mabasa. O niya, sa ubang Bibliang Katoliko walay mabasa. Pangutana, uyon ka ba nga nagkabangi ang simbahang Katoliko sa Biblia? Kasi nga Biblia na mabasa o sa laing Biblia may mabasa. Uyon ka ba nga wala magkahiusa o supak? Kategorikal. Di ko muuyon oy, basta iki kana nga pangutana di ko muuyon. Kaya nga naman, klaro kayo sa Bibliang Katoliko, mingon ka wa ko ni mabasa sa Bibliang Katoliko. Nga Domingo na oy kanini, ang banal na Biblia Katoliko maning hubad. Unsay gingon diri? Pinadayag 1:10. Unsay mabasa? Domingo. Mao na. Ayo Brad Warren, ayo tabuni ang kamatuoran. Mismo ang Katoliko nga Biblia nag-ingon Domingo gyud ang nas pinadayag 1:10. So, basahi lagi ko nga dili Domingo ang nas pinadayag 1:10 para mudaog ka. Sano pangutana? Okay, another question. Katulong pangutana. Moderator, ako ang i-address ni moderator. Oh, okay. Aron ako po ipangutana niya.
Pwede ba nimo basahon moderator kini maong version na akong gamiton? Objection, objection. Objection sa moderator. Objection Ang na iyang trabaho pagpangutan naman. Sige, sige. Dili man objection Adlak, lang. adlak, Ali, sige. Dili mo gisugo man kanya Mr. Moderator. Sige. Oh. So pangutana kay di man ka mosugot nga ang moderator ako mabasahon. Ako basahon dinhi. Version sa Katoliko ha. On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Niining maong version, may nadungog ka bang Domingo o Sunday Lord's Day? Niining version ha? Niining version, may nadungog ka bang Sunday Lord's Day or wala? Tubag. Tubag. Ano nga version? Tabag. Wala ko'y nadungog nga dili Sunday. Adara? Wala ko'y nadungog diya nga dili Sunday ang Lord's Day. Ang giingon lagi sa Bibliang Katoliko mao ni isang araw ng linggo. Linggo lagi na lagi pinaday ko no Jis. Muna nga sa imong gibasa, wa gyud ko'y nadungog diya nga dili Domingo. Sakto na imong gibasa nga way mabasa diya nga dili Domingo. Kay nga naman ang mabasa lagi dili Domingo lagi bisan sa Bibliang Katoliko. Sunod pangutana. Pangutana. Oh. Balik ko na kung pangutana. On the Lord's day, pinadayag uno Jes, kang dyan lang gyapon eh. Oh. Bibliang Katoliko. Ako masahon ni Gala. On the Lord's day, the Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Tug-ani na minaw. May nadungog ka ba nga Sunday ani nga version sulat ni John? May nadungog ka bang Sunday o Domingo? Tubag. Naa or wala? Tubag. Tubag. Tubag exapaw ha. Na, Exapaw wala. ha. Wala lagi mo ingon diha nga dili Domingo. Objection dito. Oh, ako naman gitubag. Ang iya kategorikal. Okay. Ang akong objection, moderator, may nadungog ba siya nga Domingo or wala nini nga version? Ingon siya, dapat moderator, ako ibalik mo ako dito na. May nadungog ka ba, Brother Badinas, nga dinhi sa version sa Katoliko nga Sunday, Lord's Day? May nadungog ka ba sa kong gibasa nga Sunday, Lord's Day? Or wala, moderator? Okay, objection. This is the objection nga may nadungog ka ba sa iyang gibasa? Lord's Day is Sunday. Yes. Okay. Mr. Moderator, That is the objection. Yes. And do not ka ba counter objection? mo counter ko Mr. Counter Moderator. objection. Kay katubag naman ang akong yung kategorikal sa Moderator. Akong gingnan, ako gingon akong tubag, wala ko'y nagdungog nga dili Domingo. Kay ang nadungog nako diri sa Bibliang Katoliko, isang araw ng linggo. Domingo lagi na ang naas pinaday ko no Jis. Mo na nga sa imong gibasa, wag gyud ko'y mabasa diha, wag gyud ko'y nadungog nga dili Domingo ha. Okay. Wag mabasa diha. Eh. Overall. Ano pangutana? Overall, another question. Okay, sunod pangutana. Pinadayag uno Jes ubang version sa Biblia Katoliko lang gyapon. Matud pa dinhi sa uban nga version, kadaghang version. Biblia mo diha, daghang version. Tugani ang naminaw, tanan bang Biblia nga Katoliko? Katoliko ha? Tanan bang Biblia ang Katoliko pinadayag uno Jes? Tanan ba sila nagkahiusa nga ang Domingo di ang adlaw sa Ginoo diya adlawng Domingo? Tanan bang Biblia ang Katoliko? Mababasa ba sa tanang Biblia ang Katoliko nga ang Domingo adlaw sa Ginoo? Mabasa ba tanan o dili tubag? Tubag. Mabasa gyud tanan nga Domingo gyud. Diha, Bibliang Katoliko ha. Banal na Biblia. Unsay giingon? Pinadayag ko no Jis. Isang araw ng linggo, suma sa Dios ang aking diwa. Isang araw ng linggo? Doon sa man linggo, di na Domingo. So kana laging imong gibasa lagi, di lagi na mo pabor nimo nga kana laging adlaw sa Ginoo dia Domingo lagi na sumala sa ang banal na Biblia. Sunod pangutana Brother Warren. Miingon ka man mabasa tanan sa Biblia ang Katoliko. Biblia ang Katoliko ha? Nga ang Sunday Lord's Day pinadayag uno Jes miangkon ka man nga Biblia ang Katoliko tanan. Kining Biblia nga akong basahon dinhi on the Lord's day. The Spirit took control of me, and I heard a loud voice that sounded like a trumpet speaking behind me. Miingon ka man ganina nga mabasa tanan sa Biblia ang Katoliko nga Sunday Lord's Day. Gibasa man ako dinhi. Pangutana, uyon ka ba sa imong nadungog akong gibasa karon nga walay Sunday Lord's Day or ikaw na makaganina tubag? Tubag. Digyo ko muuyon. Kay ang Biblia ang Katoliko dara o. Katoliko man sila na. Katoliko Yes. man po ni. O dara ko sa gingon diri. Pinadayag uno Jis, isang araw ng linggo. Katoliko gud nga Biblia, Jose Abriol. Oh, klaro kay mga kaigsunan nga Domingo lagi. Kana laging Lord's Day diha imong gibasa, Domingo lagi na sumala ani ang banal na Biblia. So di ka pong puntos diha. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Pila pa 4 minutes o 4 minutes. Okay. Sumala sa referensya mo dito, ang tema sumala man sa referensya mo dito. Biblia Biblia referensya, okay. Uyon ka ba
sa gitawag nato og kininiang CNA or Catholic News nga magazine. Referensya man eh. Sumala dinhi, it is true that the Catholic Church through the authority of Christ replace the Hebrew Sabbath Saturday with the Lord's Day Sunday. O yun ka ba sa Catholic News Magazine nga ang Katolikong simbahan miingon nga ang Saturday Lord's Day o niya giusab lang sa Katoliko? Mato pa nimo ganina nga ang simbahan Katoliko mo'y nagdeklaro nag-usab nga ang Domingo tawgon nag-adlaw sa Ginoo. O yun ka ba sa inyong magazine o musupak? Tubag! Objection, Mr. Moderator, objection ko. Objection? Kaya ang iyang gibasa, Mr. Moderator, wala sa magtima. Kaya ang iyang gibasa sa Saturday Lord's Day man. Wala may mag-topic og Saturday. Okay. Ang among topic Sunday, adlaw sa Ginoo Domingo, mo ni atong topic. Wata mag-topic nga ang Saturday Lord's Day bagdili. Okay. Wata topic ana. Counter objection, moderator. Okay, negative. Yes. Counter objection? Ang akong counter objection kay siya ganina moderator, daghan man siya og pangpahayag nga wala sa tema, wala sa topic. Busa igo lang po ko nag-confirm, ibasa na ko ni nga muuyon ba siya moderator nga ang simbahang Katoliko nahibalo nga ang adlaw sa Ginoo Saturday ilaha lang giusab gibalhin kay miangkon sa ganina nga ang simbahang Katoliko mo nag-usab og nagbalhin nga ang Domingo tawgon ka adlaw sa Ginoo. Busa ang moderator wa jud ko mugawa sa tema moderator kay mismo si ganina moderator kung ato tong sakyan daghan man siya gipang una ang moderator akong Okay. On the first place, kaganina, doon na objection niya, doon na sa counter objection. Niya, dihay tayo nga medyo may squil ka sa ato ang topic, pero gi-resolve naman to nato. So, we promise nga, dili na mo palayo sa timan na atong topic. That's why, I request na ang sunod na questioning will be inclusive sa Revelation chapter 1 verse 10. Okay. Mr. Moderator, counter objection. Kaya nga naman, dili ang ito bago niyang pangutan na. Kaya nga naman, saag man na, wa man na stima. Okay, that's another question. Oh, Another question. next. Okay, kay di man ka udawat sa akong pangutana. Naiko ra man ko nagbasa sa Catholic News Magazine nga ang Iglesia Katolika replace the Hebrew Saturday Sabbath, the Lord's Day into Sunday. Kay di man ka modawat ni ini pangutana. Kanina miangkon ka man nga ang Iglesia Katolika mo ilang may nagdeklara ug nag-usab nga ang Domingo tawgon og adlaw sa Ginoo. Imo ba tong ipanghimakak or imo tong uyunan gyapon tubag? Di lagi ko mo yung lagi. Oo, yun na. Kaya nga naman, klaro man kayo, Mr. Moderator. Ako naman yung ipangbasa nga Domingo man gyud ang adlaw sa Ginoo. Ano sa pakon pa man gyud na niya? Inoon, negatibo man siya, musupak gyud na siya. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Mingon ka ganina nga di na pwede hilingon or i-examine unsa nga version kinsa pa nagkuan na o yun ka ba niining akong bago na palit ganina sa bookstore sa pahina 91 nga matud pa dinhi sa 91 gitawag kini identifying explicit and implicit claim in a text nga matud pa dinhi in a meaningful reading engagement, getting into the message of the text by verifying. Kinahanglan i-verify. Pangutana, sa dihang minggamit ka og mga version, o yun ka ba nga wala nimo gi-verify? Nganong ilahan ang gisulti or wa ka masayod ana daan mo na misulti ka karon tubag? Objection, Mr. Moderator. Ang iyang pangutana lagi, dili lagi na mo issue nga kinahanglan magyud klaruhon kung kisay gahubad ani. Wala man ta magisgot kinsay gahubad aning Biblia ha. Dapat ang imong ipangutan ang nasa tema nga ang adlaw sa Ginoo Domingo ba og dili kana mo'y tema. Objection sustained because Oh. the topic is now going afar and back to the Revelation chapter 1 verse 10. Okay, gamit ko sumala sa referensya. Referensya? Ang tema bigla referensya man. Sumala sa Google ug sa Britannica.com. When did the Lord's Day? Wa ko makawas ha. When did the Lord's Day change to Sunday? Sumala sa Google niha. Ang iyang source Britannica.com. When did kanus aman giusab ang adlaw sa Ginoo ngadto sa Domingo? Tubag nining maong reference the Roman Emperor Constantine. O yun ka ba? Niining referensya nga ang Lord's Day nga imong ging Domingo karon. Itubag sa
Britannica.com nga the Roman Emperor Constantine in 337 convert to Christianity, introduced the first legal legislation concerning Sunday in 321. O yun ka ba ani? O musupa ka ani tubag? Tubag, di gyud ko muuyon ana. Kay sawa pa si Constantino. Tanawa ko si Juan nagsulti na nga sa adlawng Domingo. Wa pa Constantino han, nagdomingo na. Daghang ko gipangbasa nga hubas Biblia. Lord's Day Sunday. Wa pa Constantino kay mismo si Juan nagsulti ani 94, 95 AD. Wa pa Constantino ana. Naghisgot na si Juan nga ang adlaw sa Ginoo Domingo. Bosa ayaw pa sa nginli si Constantino kay sa wa pa si Constantino daan na nang gisulti ni Juan nga Lord's Day Sunday. Sano pangutana? Sunod pangutana. Niangkon ka man ganina nga ang simbahang Katoliko mao lamang ang nag-usap o nagdeklara nga ang Domingo tawgon og adlaw sa Ginoo. Ang pangutana mao ni, kana bang imong gituuhan karon ug imong gipanggamit nga mga translation nga sama niya pagtuo oyon ka ba nga resulta lang na sa kausaban o musupa ka tubag? Tubag. Dili lagi na resulta sa kausaban, resulta na kung unsay naa sa Biblia. Kay naa mas Biblia mao po na gideklara sa simbahan nga Lord's Day Sunday. Oh, imo din ang sapakon. Salamat. Congrats. Okay, doon na pa ba ko ikaw, bro? Mustan for Question? siya. Yes. Oh, Napapagod siya na. Kabanda yun, ba na ta? Oo. Total. Conclusion. Okay. Okay. So mga higala, natapos ang cross examination sa ako ang negative. O musunod pag-presentar karon sa iyang second stand, negative. Nabahin sa proposition nga itong diskutan, ang Lord's Day is Sunday, base sa Biblia o referensya. So, Brother Warren, are you ready to make your second stand? Okay. John, ako sudan ang iyang second stand. Thank you You so have 10 minutes. Yes, thank you so much moderator sa atong timekeeper. Ug sa mga naminaw karon, sublion ako sa makadaghan. The truth will prevail. Ang kamatuoran mao lamang ang mudaog. Ang affirmative side, doon na siya topic dinhi, pamatud-an ko ang adlaw sa Ginoo. Iya sa pinadayag uno just Domingo sumala sa Biblia og referensya. Now, kay sumala man sa Biblia og referensya higala. Remember, ako sa gipangutana kaganina, sumala kay halos daghang kog kwarta nagasto diri sa bookstore. Sa niining nga libro nga Guluhan Critical Reading and Writing, referensya man ni sa pahina 91 nga sa dili pa ka mo desisyon og dawat, yan ang kamatuoran ko no, kinahanglan i-verify daan. I-verify daan. Ang itanang ko siya, kana bang gigamit imong mga Biblia pinadiyag uno just kay daghang ka magipanggamit nga version. I-verify ba na imong pag-ayo or wala? Isuta pa na pag-ayo wala, ingon siya nga di na kuno niya katungdanan na. Sa ato pa magpataka-taka ron sa basa ani ron. Na. Og mao man gani na nga mapataka-taka ra tagbasa aya po nang side. As far as the truth concern, salvation concern, remember ang atong pagtuon sa Biblia behind the line and between the lines. Behind the text and between the lines. O pasabot nako kinahanglan i-verify pagayo. Kung dili ba bugos nga translation. Dili ta magpataka o gamit o basa nga dili i-verify. Ngano man? Doon ay libro mingon mga professor yan eh. I-verify daan karuhon daan. Di man na pwede nga uyo kana mo ingon ka nga moadto ka ang dapita unya wa ka mahibalo. Di mo tana juga kana bang dapita diha ma'am. Nga usamay ka nang sign diha nga mao nang lugar i-verify nimo daan. Ngano man? 14:12 sa proverbio adunay usa ka dalan nga dumatarong alang sa tawo apan sa unahan di ay kamatayon. Unya o mapatakataka og agi og dalan nga wa nimo gi-verify nga ang sangkuan kamatayon na delikado. Unang nagtuo ko nga ang atong pinanggang igsoon Brother Badinas nagunahuna guri sa ngayon kong bitayon karon ning kapuno. Kaya maning tima wa jud koy gidugang ani. Yara maning tima. Unahon niya bitayon ko karon kay ano man kay basin og nahibalo siya nga pwede na ko lipat-lipaton si Badwarin apil ang mga audience pero ang mga audience mabuot man makasabot man ang mga audience ha
Mao na moingon ako nga the Holy Spirit, ang balang espiritu nag-intervene sa tuang sharing nga dili aron malaglag kun dili sharing aron mosangko ta sa pagkakaplag sa kamaturan. Dili sa kamaturan muani ta sa kaluwasan. Una i-verify brother Badina sunod gani i-verify po. No. I-verify gyud. So ta gyud kung authentic ba, reliable ba ang mga source. Kay daghan karon nga mga bugos nga mga translation gigamit gibuhat aron kunuhay o barog ang usa ka pamatuod nga di naman tinuod. Una nga I hope nga makapalandungan ni sa tuang kaatbang. Mingamit ko niining version sa Katoliko dire. Kaya matupanigan nagbalik-balik ko si John na sayop pagwa natural si John di gina masayop. Kay apostolis man na si Ginoo. May pahinog kita ana noon. Apostolis ko na. Mo nang di ko moingon nga si John na sayop. Gigamit lang niya si John. Gipahid ni John kay nas pinadiyag uno just sa iyang Biblia ang gigamit. Dapat ka na ang Biblia ang imong gamiton, i-verify ni mo na before mo ipahid ni John. Yan naman. Mahimo anig suon nga mas ikaw pa noon ang namakap ni John ini. Si John nga wa mahibalo imuhang butang-butangan nga ang Domingo adlaw si Ginoo, that is Roman Palace. Aya butang-butang yang imong sikata nga wa gisulti. Pero kay badwaran kayang tima sumala mas Biblia. Dapat i-verify nimo kung si John bagyod nga kanang tinuod ha. Kay ang mga translation karon natural ilang ang ibutang pinadayag. Umingon sila si John ang kasulat niini. Gipahid lang ni John. Unang misulti ko karon, ingon nga ako igsuon Brad Carlo, ako kang aguan gid diri. Kay pinangga ko na ko igsuon kay matugihon kayong nag-live, nagmensahe niya pareha ta handom o kaluwasan. May na lang nga maka-share ko nimo og gamayng kaluwasan or kamatuoran nga mosangko sa kaluwasan. Ha? So, ninggamit ko dinhi og version Katoliko nga wa gikoy nabasa dinhi. Manutan ako niya. Nasa iyo pa si John ini or wala? Basa na lagi na. Ha? Kay sumala pa din ang version on the Lord's day, the Spirit to control of me. Wa jud koy nadungog dinhi nga Sunday Lord's day. Manutan ako niya. Nasa iyo pa si John ini og wala kay ikaw gani nagbalik-balik mong pangutana ana pod. Unang balik-balik og pangutana. Ha? Adto man siya mo angkon nga si John wa masayop. Kay ano man knock-out man siya. Afirmatibo gud siya. Hadlok ko sa mingon nga si John insakto. Ano ba hadlok man siya ka mutubag ano man knock-out naman daan. Kay ini nga bersyon Katoliko. Why nabasa dinhi ani nga bersyon na ha? Nga Sunday Lord's Day. Ya mintubag sa ganina ang tanang Biblia. Ang tanang ko tanang Biblia ba Katoliko nakahiusa ba o nakasumpaki? Ingon siya nakahiusa tanan. Nagigamit ako ning Biblia Katoliko, way nabutang Sunday Lord's Day. Pamalandongin na pinanggang igsuon. Pamalandongin na pinangga. Mas mayo pa noon kitang duha ang pwede masayop ini kaysa ni John. John apostolis to si Ginoo. Ipaubos nato ang atong kagalingon. Ayaw ipahid ni John ang wa niya gisulti. Una kinalang i-verify. Karon ha? O sa motuba sa pangutana nga matupan niya wala kong topic, ikaw ra gani ang wa sa topic ganina. Niang ko nang guga nga wala sa topic ang simba. Dapat wa ang takamutubag ana. Intubag man ka mo nang gisakyan kanako karon. Ipit naman. The object moderator. Ipit naman. Ana ra man guna. Basta na gani maipit, palaban sa moderator. Ika ang minggawa sa tima, kay daghang kag ipang supak sa imong rules, apil lang imong tima. Supak, yang kon ka mangwa sa topic ang simba. See? Apil lang gani sa turde, wa sa topic. Oh. Munang gisundan ka nako. Karo sa diyang akong gisundan, likay na. Yang kon bisa ganina nga ang Iglesia Katolika lamang maoy nagdeklara. Maoy nag-usab nga ang Domingo pagatawgon og adlaw si Ginoo. Iglesia Katolika ra. Ha? Mo na miingon diri sa maong www.com Catholic News Agency. It is true that the Catholic Church di man kana tinuod gayud nga ang simbahang Katoliko tungo siyang pag-angkon-angkon nga naa kuno say authority ni Kristo giusab gibalhin
ang Hebrew nga Sabat nga Saturday nga Lord's Day gibalhin ngadto sa Domingo. Liman ka na, it is true. So niining kahaponon nagbadaugon dili kaming duha nga naman ang prinsipyo sa debate is not who will win but the truth will prevail, not the debaters. Dili natong duha kinsa daog ang atong ipadaog, dili ang atong kagalingon kun dili ang kamatuoran kay ang Dios kamatuoran. Ining kahaponon Brother Badinas wa jugay na mahagdaw karon. Jugay mahagdaw ano man sakpan man. Tinta ka mo angkon, tinta ka mo angkon dayon sa kuang pangutana. Angkon ang gugga nga imong pasakupan tanan. Ha, imong pasakupan, moray nag-usab, nagbalhin. Ha? O bitaw na nga sa mga translation karon nga mga Biblia nga imong gipanggamit nga sama niyo pagtuo as a result nato pa diri ha www.catholicnewsagency.com. As a result, unsa man ning resulta? Resulta ni kay dunay Iglesia Katolika nga nagbalhin sa adlaw sa Ginoo nga Saturday, gibalhin nga to sa Domingo. Ang resulta ni karon, mato pa diri. As a result niya nang maong pag-usab, Sunday became known as the Lord's Day for Christian. Resulta na lang na. Resulta na lang ba? Nga naman, kay doon na may gihimo ang Iglesia Katolika. Ang gihimo sa Iglesia Katolika, katong Hebrew nga Sabat nga Saturday. Wa pag nagumugamit gani sa Biblia sa libro pag yun nga Katoliko. Mahala ko ng libro ha eh. Puro ko kumani ani. Bible diary man. Bible Oh, diary. Katolik. Oh, Bible dictionary oh. Katolik. Bible diary. Bible diary oh, Katoliko oh. Oh, kam sa kuan na. Oh, nakani bro. Salamat bro. Oh. Lain. Naa dinhi oh, unsang adlaw ang adlaw sa Ginoo. Sabat ang giingon dinhi. Ngano ba? Mao nang ang giingon dinhi as a result katong gihimo sa Iglesia Katolika. Ha? Ay, salamat po tayo. Sige. Okay. Kanang second salamat Brad Warren sa imong pag asa mo second stand no. Sa imong pagsupak sa kada ni gayon. Og ikaw Brad Carlo, andam mo na mo kana. Andam na Brad, sa Okay. kasa sa Ginoo. So, Limit siya po na. 10 minutes nagyapon. Og ang imong oras magsugod og ubos o kana ka magsugod. Okay. Brad Carlo. Okay, dagang salamat Brad Warren. Kini akong pangutana, di gyud tikaboy anani ilansang tikaw ani. Sa pinadayag 1:10, matud pa dinhi ningon si Juan sa isang araw ng linggo, sa adlawng Domingo, pangutana, asa may sakto ani ron? Si Juan nga niingon Domingo o ikaw nga niingon dili Domingo, asa may sakto ani ron? Si Juan o ikaw? Tubag. Bag, insakto si Jan, insakto pud ko. Nga naman, kay si Jan nga tinuod. Katang tinuod gyud. Dili ka ng translation nga pinarek uno Diyos nga lain translation nga ipahid ni Jan. Insakto si Jan, insakto pud ko. Minggamit ko og Katolikong version, way nabutang Sunday Lord's Day. Musa kay negative side man ko. Ming-uyon ko niining maong Katolikong version nga walay nabutang nga Sunday Lord's Day. Gawas lang anang imuhang translation Katoliko ug uban pa nga mga translation nga sama niyo pagtuo. Natubang ang pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana kay insakto man di ay si John nga niingon siya sa adlawng Domingo. Ang pangutana karon mao ni nganong imo maning gisupak nga dili Domingo ang pinadayeg 1:10 nga sakto mga si John tubag ngano imo nang gisupak? Tubag ano? Kay negative side ko. Kay negative side man ko supa ko sa imuhang pagmamatuod. Ikaduhang punto. Kay niining version sa Katoliko nga akong gigamit dinhi. Walay nabutang Sunday Lord's Day ug wala nabutang ang imong tema dinhi. Supa ko. Dugang nga punto pa gyud. Kay mismo ikaw miangkon na ang Iglesia Katolika lamang ang nagdeklara na nga ang Domingo adlaw sa Ginoo unang misulti dinhi as a result. Sunday became known as the Lord's Day for Christians. Unang nanggawas ka na matranslation nga sama sa mong gigamit nga sama ni mapagtuo bunga lamang sa pag-usab sa imong simbahan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matud pa nimo nisupak lang ka kay pagangan nga negatibo ka. Karon kay giingon man dinhi si John nga Domingo ang akong pangutana mao ni andam na ba karon nga magkatoliko ka na? Tubag. Dili nato tema ang
ang Katoliko, ang atong tema Sunday Lord's Day. Busa dili ko mudawat sa pangutana. Ang akong tubag sublion ko, musupa ko niya nang imuhang pagbabatuod, negative side ko, dugang punto. Kay ang Bibliang Katoliko akong gigamit, why nabutang dinhi, pinariyag kuno James, on the Lord's Day, the Spirit to control of me. Why nabutang Sunday Lord's Day? Dugang punto, ang Iglesia Katolika lamang ug mismo ikaw miangkon ng Dios nga ang simbahan Katoliko mo lamang ang nag-usab o nagdeklara nga ang Sunday Lord's Day ug resulta niya na minggawas ka ng translisyon bunga sa pag-usab sa Iglesia Katolika. Gidungagan ang pinariyag kuno James. So pangutana. Sunod pangutana, di ba ang atong tema Biblia og referensya? Sakto ba? Yes or no? Tubag, yes! 1 minute! Naon sa man ni ikaw may afirmatibo, wa ka may balo sa imuhang source? Yes! Afirmatibo ka, nahibalo ka na! Nalimot ka! Ang atong tema, sumala sa Biblia o referensya! Ay kalimutan na! Nautana pa na ko noon. Muna ning gamit ko, Biblia Katoliko din huwag nabutang Sunday Lord's Day. Huwag ming gawas sa imuhang abil, di palang budugay. Iangkon ka na ang simbahan Katoliko, mo lamang nagdeklara nga ang Sunday Lord's Day. Sunod pangutana. Sunod pangutana, kay Biblia og referensya man ta. Unya, karon naman ni sa referensya, Bible dictionary ha, part man ni sa referensya, Lord's Day, the day of Jesus resurrection, the first day of the week, Sunday. Pangutana, kay Biblia og referensya man, ipirma man ka. O yun, ipirma man ka nga referensya ta. Biblia og referensya, nya gingo man rin, Lord's Day, Sunday, pangutana, o yun gani, o sopa ka. Tubag! Tubag! Akong giuyunan kana nga diksyonary kay referensya. Ako pong giuyunan nga ang Sunday nga nabutang diha nga Lord's Day resulta lamang sa pag-usab sa Iglesia Katolika. Sumala pa sa Catholic News Agency, as a result, Sunday became known as the Lord's Day for Christians. Wa kay mahagdaw karon. So pangutana. Sunod pangutana, kay imo man ni giuyunan ang kining naa dinhi Bible dictionary. Unya giingo man diri sa Bible dictionary, Lord's Day, Sunday. O yun na kani. Tubag! Oh. Giuyunan na ginako na. Apan ako pong giuyunan nga kanang imong nabasa diha nga Sunday Lord's Day resulta lamang nga sa Iglesia Katolika nga mooy hinungdan, mastermind. As a result, Sunday became known as the Lord's Day for Christians. It is true that the Catholic Church replaced, gibalhen, giusab. Wa di kay mahagdaw ron sa pangutana. Sa pangutana, kay niuyon naman ka dinhi sa mabasa nga Lord's Day, Sunday. So mauyon ka na ron nga ang akong tima napamatud-an ako, Lord's Day, Sunday. Uyon ka na ron, yes or no? Tubag! Di lagi ko muuyon nga imong napamatud-an. Ang akong gingon, giuyunan ako ng imong gigamit kay referensya na. Apan ako pong giuyunan nga kanang nabutang diya nga Sunday Lord's Day, resulta na. Bunga lang na sa resulta kay doon na nag-usap. Ang nag-usap imong giangkon, ang Iglesia Katolika, it is true that the Catholic Church replace gibalhen mo nang minggawas na siya. Ano man? Kay resulta man. Yung mahagdaw ron sa pangutana. Balikon ako akong pangutana. Kay niuyon naman ka dinhi sa Bible dictionary. Kay giingon man diri Lord's Day, Sunday. Karon kinaa man na sa akong tima, Lord's Day, Sunday. Pangutana, uyon ka na ron nga ang akong tima akong napamatudan. Yes or no? Tubag, di ko muuyon sa imong timang nga imong namatudan. Nga naman, tungod kay negative side ko. Kung ning uyon pa ko, dapat ganin ang tanumang debate. Ang akong gitubag, giuyunan ako na kay nakarga sumala sa referensya. Ako pong giuyunan nga kanang nabutang diha, resulta lang na sa pag-usab sa Iglesia Katolika, ilang gipulihan ang tinuod nga adlaw sa Ginoo motong Saturday. As a result, Sunday became known as the Lord's Day for Christian. Hinungdan minggawas ka ng mga fallacy nga mga translation o referensya nga imong gigamit karon wa kay mahagdaw sa pangutana. Sunod pangutana. Sumala ani nga Biblia, Holy Bible. Nag-ingo man diri Lord's Day, Sunday. O yun ka supak, yes or no? Tubag. Tubag. Yes, ako nang giuyunan kinakarga na sa tima nga sumala sa Biblia. Apan ako pong giuyunan nga kanang imong gigamit diha usa lang na karesulta. Resulta kay dunay gausab ana. Ang gausab Iglesia Katolika, Catholic News Agency. Og imo po nang gi-confirm, gidawat nga ang simbahang Katoliko Bedwarin mo'y nag-usab sa tinuod nga adlaw sa Ginoo nga moto ang Sabat sa Hebro o Saturday. Gibalhen sa Iglesia Katolika o gideklara sa Iglesia Katolika nga ang adlaw sa Ginoo kuno
Domingo mo na nang gawas ang mga palas nga mga ipanggamit ng mga Biblia translation ug wa jud kay mahagdaw karon. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kapay oras tagipit. Okay. Sunod pangutana kay matod pa nimo niuyon ka nga Lord's Day Sunday kani akong gibasa. Niuyon gyud ka? Karon ang pangutana. Balikon ako basa. Lord's Day Sunday. Sumala sa imong nadungog karon. Unsa may imong nadungog? Sumala ni akong gibasa. Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? O bakit di bang kubungol ang ako nadungog diha Sunday Lord's Day. Okay. Apan ako usab idugang kanimo aron nga makasabot das kamaturan nga kanang imong nabasa diha ug ako nadungog resulta lang na biktima lang ka. Biktima lang ka sa inyong Iglesia Katolika kay akong gibasa ang Catholic News Magazine og midawat ka usab gani miangkon man gani pug ka nga ang Iglesia Katolika lamang maoy nag-usab sa tinuod nga adlaw sa Ginoo nga mao ang Saturday giusab gipuli ang Domingo kuno nga Lord's Day busa ng gawas ang mga referensya nga diferensya sa kamaturan. Wa kay mahagdaw ron sa pangutana. Sunod pangutana, dunay oras pa time keeper. Okay, sunod pangutana. Tapos sa pangutana. Oh. No? Sumala aning akong gibasa nga Biblia, kini nga Biblia, nag-ingon man diri, the Lord's Day, Sunday, mao magyud na sa atong tema. Pangutana, uyon kani supak. Tubag. Tubag. Uyon supak. Tubag. Ay sa usapaw. Akong giuyunan Okay. kay nakarga sa Biblia ang tema sa malas Biblia. Okay. Pero ako pong gisupak ang imuhang tema nga Lord's Day Sunday kay imong gigamit resulta lamang sa gihimo sa Iglesia Katolika nga ang tinuod nga adlaw sa Ginoo Saturday Lord's Day Shabbat sa Hebro gipulihan lag Domingo. Wa ko mosupak anuman kay sumala sa Biblia manggod lamang ang imong gigamit resulta lang na biktima ra man gud ka. Biktima ba mo nang ayo na gamitan ng biktima ra man ka sa nag-usab ana which is ang imong gipasakupan. Wa jud kay mahagdaw ros pangutana. Ano? Mr. Moderator, ako nang iwib, akong pangutana Mr. Moderator, ako nang iwib na kanang oras kay ni uyo naman siya. Okay na to. Okay na to. So, mga higala, i-wave na sa ato ang affirmative ang iyang pagpangutana og ari na sab kita sa conclusion, no? Og agi pagpanapos una na itong pasuldion ang negative. Ilan ni, 5 minutes si din? Brother 5 Warren. 5 minutes lang, no? Aron iyahang i-compose ang tanan niyang mga pagsupak batok sa affirmative base ni ng timang ato ang gisgutan. So, negative. Brad Warren, andap nga na ba mo sa imong conclusion? Yes, tama sa Sige, i-conclude na imo ang part. Una, salamat kayo moderator sa pagpataliwala na sa ato mga higala pigsunon karon. Sa grupo ni Padre Cadinas na tusab na binangga na higala nga hinggahin jud panahon din mato pa niya ming uyo na kuno ko wala siya kadung sa kong sumpay sa kong tubag. Pero ang iyahang giingon ning uyon resulta lamang na sa iyahang naglagubong pagpati. Resulta lamang siya naglagubong pagpati sa usa ka timang dili tinuod. Balikon ko ha. Ang pag-ingon niya nga miuyo na ware nabi ay sumpay ato. Alihim mo sa sumpay. Ha? Ang ako pag-uyo natural kay naman na sa tong tema sumala sa Biblia. Pwede mo gamit og Biblia. Pwede mo gamit og referensya. Mo na kong giuyunan. Apan ang akong gisupak ang tema nga naman kay ang nabasa dito sa iyang gipanggamit nga Biblia o sa lamang karesulta sa gihimo sa Iglesia Katolika ug unsay gihimo sa Iglesia Katolika replace the Hebrew Sabbath Saturday nga Lord's Day into Sunday. Replace lang ba? Gipulihan man gud sa Iglesia Katolika. Mo nang akong sunod nga hangyo brother Badina, sunod imong pagwali paggamit og mga source, i-verify daan sumala sa libro. Ani ha, i-verify ang message or ang text sa maong libro. I-verify gyud. Ano man? Aron masuta nato nga imong dalan nga subayon kamatuoran kay basin nga kun wa ka mag-verify, nagunahuna ka nga kamatuoran kay imong nabasa, wa nimo gi-verify. Wa nimo gi-verify kung tinuod ba gyud sa original ba gyud.
Ang padulngan kalaglagan pinadaya Proverbs 14:12. Busa nini kahaponon sa 5 minutes wa gayoy nahagdaw ang ato pinangga nga higala igsuon sa pagpabarog siyang timang dili tinuon. Inigsultin niya unya moingon man na siya nga human ang debate. Kami oyang suwaren. Di man kana giwib niya ang nabilin nga naman surrender naman. Surrender naman. Wa na ikapangutan na surrender na. Nga naman di manggid kasulod ang iyahang mga naglagubong argumento. Bunga sayang naglugubong pagbati sa sakatimang dili kabarog o dili tinuod. Ha? Sakpan man nga resulta rada na resulta lang di ay na sa gihimo sa Iglesia Katolika. Atay giper iwarne lang kog tumin sa bilin ha. Mao na igala kay igsunan ning gamit ko Biblia Katoliko dinhi. Way nabasa nga Sunday Lord's Day. On the Lord's Day, the Spirit to control. Wa jud ko nadungog ini nga Sunday Lord's Day. Ingon sa ganina tanang Biblia Katoliko. Last 2 minutes. Puro na nag-usa nga Sunday Lord's Day nga wala man dinhi. Contrafactum, argumentong contrafactum non valid. The argument which is contrary to the fact cannot be accepted. Ang pangatarungan nga naay panagbangi dili gina man nagsamang tinuod. Napahiyom gid ba di ba? Pahiyom gyud, pahiyom. Ismail ba? Pahiyom lang ta. No kay nga to atake sa rason. Uy labot si rason. Ha? Igala kay sunan. Dugang pangakamatuuran ako nang gamiton usab kining ako napalit na basin mo. Mahay si Barinas nga may ani kog sibo niya ano ko basahan ning ilang libro. Dunay mga pirma sa Katoliko pa gyud. Basta-basta ni kay Katoliko na gyud. Ha? Yang tema ini Brother Barinas sa CFD. Lord's Day, Sunday, nariya ko no Diyos, matapad siyang tema. Apan ang Lord's Day din pila? Last 1 minutes. Ini sa pahina 16 ang giingon diha nga Lord's Day it's refer to Sabbath. Mato pa sa pari sa Katoliko ha. O niya mato pa sa page 28 kanang Sabbath is a holy time. Ha, laliman ka na. O niya kanang Sabbath pa gyud. Ha? A very solemn day. Nya kana pagid nga Sabbath. O sana ka pagrelasyon nato sa Ginoo today. Gospel tells how Jesus answered those accused namang ko'y mga akusasyon sa uban nga gilapas ko no. Pero mato pa sa pare kana nga Sabbath solemn day, solemn balaan, ha? Unya mato pa rin as a Christian complete by our relation with God na alang gyapon ang Sabbath aron mahimo kang tinong Kristiyanos bantayi ang Sabbath nga Sabado o Lord's Day nga mato pa yung libro giusab lamang sa Iglesia Katolika nang gawas ang mga nagkadaya ang mga translation na palasi. Salamat o pangapon. So, salamat kayo, Brad Warren. Nya, kabahin sa pinadayag Unojis. Mo conclude usab si Brother J. Carlo Badinas. So, Brad, dito na. Okay, ready na Mr. Moderator. Conclusion. Okay. Sige. Okay, daghang salamat no, Brad Warren, akong amigo o sa atong moderator. Ang katapusang hunat nako mga kigsunan, bisag unsa pay diskarte ni Brad Warren o bisag unsa pay iyang basahon, wa na nay kapusalanan kay ngano man ni uyo naman siya. Sa gilag uyon, mao bitaw ako tong giwib nang ako ang sobra nga oras kay ni uyo naman siya. Nga uyon man ko ana Brad. Nga sumalaan nga Biblia Lord's Day Sunday. Uyo naman di ay. Ngano unsa ba mayatong debatihan nga ni uyo naman di ay? Mao na Brad Warren, ikaw rin nag-ingon negatibo gani ka ayaw gyud pag-uyon. Once gani ang negatibo mo uyon gani sa pangutana sa afirmatibo, pasabot hapla gyud ang negatibo. Kay ang trabaho ko sa negatibo mao ra man gyud ang pagsupak-supak. Bisan pag naa pa nay mabasa Lord's Day Sunday ayaw gyud pag-uyon. Kay nga naman negatibo ka ang trabaho nimo sa pagsupak ra. Mao na mga kigsunan, balikon ko. Sumala pa sa akong gisulti pa ganina. Mudaog lang si Brad Warren kung doon na siya'y mabasa litra por litra nga nag-ingon Lord's Day adlaw sa Ginoo dili Domingo kana mudaog jud siya mga kaigsunan. Pero hangtod karong orasa na hapit na lang mahuman ang among debate wa gyud siya nabasa litra por litra naa siya gipangdala diha nga mga libro wa gyud niya magamit wa gyud ni pagawas tanan wa gyud niya nabasa wa gyud siya nabasa diha
nga Domingo ay Lord's Day dili Domingo wa gyud siya nabasa. Sa gilong tag-uyon, ako siyang gipangutana, sumala ani nga Biblia, Holy Bible. Unsa may imong nadungog? Lord's Day Sunday o Lord's Day dili Sunday? Ingon na siya, sumala sa akong nadungog kay di man ko bungol, Lord's Day Sunday. So klaro kayo. Unya ako pa jud siyang gipangutana, dinhi nga kay Biblia referensya mami. Mao may among gipirmahan Biblia referensya. Bible Dictionary. Sumala aning akong gibasa bradwarin. Matod pa dinhi Lord's Day Sunday. Uyon ka o sopa ka? Ingon siya, uyon ko na kay Biblia referensya man ta. Uy, ni uyon naman day ka di ayo sa pa may atong dibatihan. So mao na mga kaigsunan, giwib na ko ang ako ang sobras pangutana kay sige naman siyag uyon mga kaigsunan. Unya dayon. Ako siyang gipangutana din ipagyod aning mga Biblia ha. Ang banal na Biblia kay matod pa kuno niya nga nigamit kuno ko sa hubad sa mga protestante nga mabasa ang Domingo. Katog kag ang protestante ra nga Biblia mabasa Domingo, anha ka na sayo prawarin. Mismo Bibliang Katoliko, ang banal na Biblia. Ang banal na Biblia hinubad ni Monsignor Jose C. Abriol. Klaro kayo, Katoliko ni Monsignor God. Unsay giingos pinadaya kuno Jess. Kanang adlaw sa Ginoo, Domingo. Klaro kay mga kaigsunan, ako siyang gipangutana ani bradwarin. Kay ang atong tema Lord's Day Sunday man, sumala sa pinadayag uno Jess. Sumala sa pinadayag uno Jess. Unsa may giingon ni Juan? Domingo adlaw sa Ginoo Domingo o adlaw sa Ginoo dili Domingo? Tubag ingon siya. Sumala sa giingon ni Juan, adlaw sa Ginoo Domingo. Liman ka na pulo na siya angkon. Bilib ko na kung katbang kay Anis kay ba. Mao na mga kaigsunan o mga kaigalaan. Unsa pa may dibatihan? Nga sige naman siya uyon. Kada pangutanan ako, kung sumala ani nga Biblia, ang pulong sa Dios sa adlawng Domingo. Pangutana bradwarin, sumala sa imong nadungog. Sumala sa imong nadungog. Sa akong gibasa. Domingo, dili Domingo, ingon siya, Domingo. O limang ka na. Sige na siya angkon Domingo. Mao na mga kaigsunan o mga kaigalaan, bisag unsa pay diskarte ni Brad Warren, bisag unsa pay iyang mga gamiton nga mga librong Katoliko, dili na wa na nay gamit kay nga naman humana ka ni angkon. Mao nay rason nga nung ako nang iwibang ako ang pangutana. Kay unsa pa may akong ipangutana nga ni angko naman ka nga sumala sa akong gipangbasa Lord's Day Sunday. Usa pa may atong supako na na. Ako mabasa, pero tindaghan na akong mga Biblia gipangdala. 30 seconds. Daghang king Biblia akong gipangdala, oy. Nga ang adlaw sa Ginoo Domingo, Lord's Day Sunday, daghan kay akong gipangbasa. Pero hangtod karon mga kaigsunan, wa gyoy nabasa si Brad Warren, litra por litra. Diha sa pinadayag uno Jess, dili Domingo ang Lord's Day, wa gyud siya nabasa na. Kay kung doon na pa siya nabasa na, bisag putol na lang nga nag-ingon, adlaw sa Ginoo dili Domingo, daog si Warren, ako mo pilde. Surrender ko, pero wa man gyud siya nabasa. Daghan kay kong nabasa Lord's Day Sunday. Daghang salamat o may hapon kanatong tanan. So, shake hands. Warren. Kita yun. Okay. Salamat kayo ha.